Gala kumusta main GB kaninyong tanan. Good evening to our brothers and sisters in the state of Hawaii and also to the United States of America, to our brothers and sisters in Las Vegas, California and other uh, state. Yeah, I hope every one of you are ready now to listen our broadcast tonight. Mayong Gii Pilipinas! o maayong hapon sa adlaw igpapahulay. Naot nga ang matag usa kaninyo karon nga anaa dinha sa Pilipinas andam na usab sa pagpatalinghog sa lindog sa pagtulunan nga atong pag isgutan, pagpadayon ni adtong topic kon subject may tungod sa day of judgment ang adlaw sa paghukom sa Dios Og hinaot nga ang mata sa kaninyo makapupo na usab sa lindog sa kamaturan. Alang sa atong mga viewers sa nagkalain-lain nga mga dapit, akong sampiton ang atong mga viewers din ha, sa Middle East nga nagsunod nining atong programa. Hinaot nga nagpaminaw kamu karon. Akong pinasahi nga pagsampit kang Sister Ruth Manansala ug maingon sa iyang higala nga naminaw ining atong programa si uh, Mary B Lusano naot nga makapupo kamo sa lindog sa kamaturan. O ang atong kauban sa broadcast karon uh, ni Ananukad sa Ivavit, Hawaii, si Brother Rolinson, akong ihatag kanya ang higayon sa pag sa atong mga viewers sa tibuok Kalibutan. Brother Rolinson, imong higayon sa pag -great. Up. thank you elder Dodong. good evening to us here in america and i'm guessing it's afternoon in the philippines uh, once more to our avid viewers i would like for you to take notes as we elder doodle will go on to the topic um, judgment day part two um, as for our viewers also a reminder that if you're in youtube please hit the subscribe the bell icon and uh, the thumbs up button so that you may be able to be you not, Be notified when we go live. As for Facebook, if you click the thumbs up button as well as follow our page and share it, you will also see majority of our feeds when we go live. So please do so if you haven't. Um, back to y'all Elder Judo. Salamat. Thank you very much, Brother uh, Rollinson. sa ini ang sa broadcast nga sa Pagkasunod siya sa ato ang programa. So, samtang nagpaabot ka kaniya, ato na lang isunod ang pagampo, agig pagdaginot sa panahon. Kaya atong panahon, bililihon kayo. Uh, I request Brother Rollinson to lead a prayer to start our uh, discussing the subject, Judgment Day, Part 2. Brother Rolinson, kindly, lead a prayer. Uh, let us bow our heads. our most gracious heavenly father we thank you for the blessings once more you have given to each and every one of us especially those in the philippines that our brethren there we're all able to congregate and give praises to you o lord as for us here in hawaii especially uh, elder dudong who is about to lead us into this subject give him your wisdom and knowledge in order to give uh, the listeners the full truth uh, of the matter or the subject that we will be diving into, and allow our viewers also to have an open mind and an open heart so that they may be able to digest the things that they are about to be given and so that they may use it in order to reach the truth closer. Uh, this we ask, O oh Lord, that you will always guide us and help us. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray, Amen. Amen. So, mau ka itong pagkampo nga gidumala ni Brother Rollinson, o akong i-great si Sister uh, Lose Ladan, Brother Matu Tranilla nga naminaw karon, Brother Noynoy Fuentes, uh, Brother Jimuel Tampos, o Brother Ramel de Guignon. Salamat kayo nga sa pagbukas ni nga programa Andam kamu sa pagpatalinghog. I hope that every brothers and sisters and friends ah, uh, Uh, Hang yung please take a record for this broadcast. Ugatong tong lista, yung lista niyo uh, mga bersikulo nga atong pag -isgutan. Now, to recall our previous broadcast, atong nag nga the judgment day of Jesus Christ iha sa iyang pagpadayag ug sa iyang So ako isa kadyot nga i-recall no kay eh, ang atong mga viewers wa man magkaparehas og uh, sugod sa maong pagpaminaw Kaya eh, may bag-o na tong mga viewers mga igsuon ko. Now, diha sa pagpadayag ni Ginoong su Kristo, ang makatagamtam paguna sa iyahang paghukom ining iglesia sa Dios. Kay siya man ang balay sa Dios kay eh, diha man magsugod ang pagukum sa balay sa Dios. Now, ang balay sa Dios mao man ang iglesia sa Dios. Now, timan ipagayo mang hinigugma ko mga kigsuonan nga ni anang matanga sa hukom, hukom sa pagkabanhaw ug sa mga buhi nga makabaton sa lawas na nga dili madunoton ug lalinon sa pagsugat kang Kristo diha sa langit sa mga panganod. Ug niini musulod sa bagong Jerusalem kay eh ang bagong Jerusalem manaog man nga gipanag-ingon sa usa ka pangasaunon nga niini si Kristo mao ang pamanunon ug sa pag-abot mao ang paghimo sa kasal ngani ini ang mga linuwas mao'y mutambong sa panihapon sa kasal sa kordero Now samtang ang mga balaan na sa langit sa mga panganod adunay pito ka mga hampak nga igabubo ni nining kalibutan nga atong gipuyan. ato lang usa ni nga uh, laktawan iling pito ka mga hampak nga naglangkob og pito ka mga budyong og pito ka anaksan. Mupadayugdug dug lang usata diha sa gingharian ni Ginoong Kristo, ingon nga si Ginoong Kristo, paumay may natugyanan sa paghukom nining kalibutan nga atong gipuyan. Ug ato na nang gihisgutan ni adtong miaging broadcast nato nga ang amahan maoy nagtugyan sa gahum ug katungod sa paghukom nining kalibutan nga atong gipuyan pinaagi kang Ginoong su Kristo. Iban ipagayo nga niining paghukom ni Ginoong su Kristo o paghukom sa Dios mga hinigugma kong mga akong hangyoon ang ato ang technician nga uh, ipaandam ang bersikulo nga atong pagabasahon sa Isayas kapitulo 11 bersikulo 3 o 4 nga kining paghukom sa Dios mga igsuon ko dili ni dili ni ingon nga matamata lang or pagdungog-dungog lang dunay mga pasahon nga pagabuklaron Arun sa tuyo nga ang imong mga binuhatan nga gisulatan sa maong mga basahon idto man hingigugma ko magisuonan padparon sa adlaw sa paghukom. At ato usang basahon ang Isaias 11:3 hangtod sa 4. Og akong nga iyon si Brother linson sa pag uh, basa sa maong bersikulo nga kining paghukom sa Dios mga igsuon ko dili ni pinaagi sa Tanau-tanau lang, mata-mata lang. Ha? Akong hangiyon si Brother Rolinson. Kindly, Brother Rolinson, read the uh, Isaiah chapter 11, verse 3 and 4. Isaiah 11, verse 3. Og ang iyang kalipay anaa sa kahadlok sa Diyos. Og siya dili magahukom sumala sa pananaw sa iyang mga mata. Ni mosaway siya sumala sa maba sa mabati sa iyang mga igdulongog. Kundili, uban ang hustisya, magahukom siya sa mga kabos o paga akanaugon niya sa hukom uban ang katulid kadtong mga painubsanon sa yuta o pagahampakon niya ang yuta sa baras sa iyang bakba o pinaagi sa gin, Gininhawa sa iyang mga ngabil agapat niya ang taong dautan. So ining paghukum ni Ginoong Su Kristo, mga nigugma kong makiksunan, itisok paglahom sa imong kasingkasing kasing o -kasing una na ipakanaog niya ang hustisya pagkamatarong. Niining gisulti ni Isayas, idugtong siya sa pagsultin ni ini sa mabasa nato sa Isayas, Kapitulo 9, Versikulo 6 o 7 nga usab si Manalagna manalag na Jeremias nagsulti sab nga iyang ipakanaog gihapon ang hustisya ug pagkamatarong nining maghukom nining kalibutan nga atong gipuyan alihog kong basa brother Linson okay elder Isaias no sa sitay Isaias kay alang kanato ang usa ka bata na tao alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag ug ang kagamhanan iga tungtong sa iyang abaga ug ang iyang ngalan pagatawgon kahibulungan magtatambag Dios nga makagagahom <clears throat> amahan nga walay katapusan prinsipe sa pakigdait Sete. sa kauswagan sa iyang kagamhanan ug sa pakigdait walay katapusan ibabaw sa trono ni David ug sa ibabaw sa iyang gingharian aron sa pagtukod ni ini o sa pagtuboy ni ini na may hustisya o pagkamatarong sukad karon bisan hangtod sa walay katapusan ang kagkugi sa Dios sa mga panon maoy magahimo ni ini now duha kapag pamatuod ni manalag na Isayas nga siya maghukom ug maghari ipakanaog ang hustisya pagkamatarong. Hmm. Dugtong sab nga pagpamatuod ni manalag na Jeremias 23.5 Jeremias 23.5 Nga kung maghari o maghukom na ni si Ginoong Su Kristo kay maoy na tugyanan ipakanaog hapon ang hustisya pagkamatarong atong basahon Brother Rolinson Aniya karon ang mga adlaw moabot na niingon si ang Dios na ako magapatindog alang kang David usa ka matarong nga sanga ug siya magahari ingon nga hari og magadumala sa pagka og ipakanaog niya ang hustisya og ang pagkamatarong dinhi sa yuta niining nagakadugtong bersikulo nga atong nabasa ang punto nga atong gikuha nga niining paghari o paghukom ni Ginoong Kristo, so ipakanaog ang hostisya o pagkamatarong din Ta. Now the question, sa gisugo ni Ginoong Kristo, so ang iyang mga tinunan sa pagwalis maayong balita sa tibuok ng kalibutan, mabasa nato sa Marcos Kapitulo 16, versikulo 15 o 16 nga gisugo ni Ginoong Kristo ang iyang mga tinunan. Marcos 16 bersikulo 15 ug At 16. Atong basahon mga igsuon ko. Aron masayra nato. Og siya mayingon kanila, lumakaw kamo sa tibuok na kalibutan og iwali ninyo ang maayong balita sa tanang binuhat. 16. Ang mutuo og magpabautismo mamaluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Iman ay e, pag pag-ayong ang kondisyon sa pagwali sa maayong balita, alang sa kaluwasan, mga igsuon ko, kinahanglan ang tao makabaton sa pagtuo ni anang maayong balita nga giwali to kanila, aron siya dili kasilutan, mutuo siya o magpabautismo. Kato pa, first, tuo. Unya, magpabautismo ka. No, Ining pagwali sa maayong balita nga kinahanglan tao ang tao mutuo ug magpabautismo aron sa pagbaton ug kaluwasan. Mga kaigsuonan ko, diin mananukat ang pagwali sa maayong balita. Nga niini sa adlaw paghukum ang mga tao malingkawas makadangat sa kaluwasan. Apan timan ipagayo nga ang pagwali ngadto sa tibook nga kalibutan ug ang pagwale, diin mananukad. Atong basahon ang Lucas 24.47. Aron masairan sa atong mga viewers karon nga naminaw, nga niining paghukom ni Ginoong su Kristo, ustisyag pagkamatarong. Basahon na to ang Lucas 24.47. Ilista ninyo. Ano Lucas 24.47. O nga sa iyang ngalan, igawali ang paghinulsol og ang pagpasaylo sa mga sala. Sa tanang mga nasod, magsugod sa Jerusalem. Kaganiha, ha? Wa Wahingan li di nagsugod. Gingon lang iwali ang maayong balita sa tibuok kalibutan. Unya ang tao nga mutuo magpabautismo aron mamalawas. Niining gisulti karon sa sunod nga bersikulo ang pagsugod sa pagwali alang sa kaluwasan niadtong mutuo sa maayong balita mga igsuon ko nagsugod sa Jerusalem now ay didto man nagsugod sa Jerusalem sa uban nga mga kanasuran duna nay mga tawo nga nagpuyo ug kining mga tawo nga na nagpuyo sa uban nga mga kanasuran wala pa makadungog sa maayong balita kay wa man ay sama karon nga atong internet internet ta nga ang tao bisan og asa siyang dapita kun makapaminaw siya makadungog siya sa maayong balita ug kung mutuo siya mga igsuon ko makabaton siya sa kaluwasan sa diha nga pagpabautismo siya kaniadtong panahon wala pa man eh. Now, Atong mga nangamatay nga wala makadungog sa maayong balita. Ukman balang kadto sila sa Dios. Unsa may ihukom sa Dios kaluwasan? Or kamatayon? Bawa man sila masayod sa mayong balita. It is very unfair nga kun ang Dios maghukom siya hustisya man ka ug pagkamatarong. Hmm. Unsa man intaoy? Hustisya ni adtong nangamatay nga wala maka sa maayong balita kay e ang pagsugod so sa maayong balita na man sa Jerusalem nan karon ning pagtuo nga gikinahanglan sa diha nga madungga niya isulti ni apostol Pablo nga tumabasa sa Roma kapitulo 13 bersikulo 13 hangtod sa 15 unya mulak tauta sa 17. Usbon ko. Roma, Jis, Rise, hangtod sa 15, unya, laktaw, pasa, ngadto sa 17. Roma, Jis, Rise, kay bisan kinsa nga magatawag sangalan sa ngalan sa ginoo, mamaluwa siya. 14. Nga unsaon nila ang pag pagtawag kaniya nga wala nila pagtuhoi. Ugunsaon nila ang pagtuo kaniya nga wala nila idunggi. Og unsaon nila ang pagpakadungog nga wala may magwawali. Kinsay. Og unsaon sa pagwali nila, gawas kung sila ipadala. Ingon sa nahisulat na pagkatahom sa mga tiil ni adtong mga nanagwali sa maayong balita sa pakigdait og nanagdala sa malipayong balita sa mga maayong gutang. Sa ingon ni ini ang pagtuo nagagikan sa pagpatalinghog o ang pagpatalinghog sa pulong ni Kristo. Ah, mga higala, ipaila ni Apostol Pablo dito sa mga taga-Ruma nga ang tao nga musampit sa ngalan mamaluwas siya. Apanunsaon man pagkaluwas nga wa may magwawali pugon sa saon. Man sa pagwali, gawas kon sila ipadala. Huwag kanang magwali, makabaton ang tao, og pagto sa diha nga maminaw siya. Kung ang tao dilipod maminaw, walihan, di makabaton og pagto. Pagto sa pulong ni Ginoong Kristo. Dili kay ang pulong sa isig nang kaya ang pulong ni Kristo nga iwali, kinahanglan man tuhan, pauhilungdan nga ang Dios nga maghukum sa mga tao nga nangamatay, wa kadungog sa mayong balita. Mga tao po nga abutan sa pagbalik ni Ginoong su Kristo, buhi apan, wa makadungog sa mayong balita. Unsaon man na sila. Kaya e ang tagsa-tagsa sa atong gibasa, niya miaging higayon, sa 2 Corinto 5 versikulo 10, muhatag man taghusay at tubangan sa hukmana ni Ginoong Kristo. Kan karon, unsaon man ni Ginoong Kristo kay hustisya magkapagkamataro. Muingon ang tao, Ginoo. Sa wali ni Apostol Pablo, ang tao makabaton sa pagtuo sa diha nga magtap magpatalinghog siya. Ug kun gusto siya magpatalinghog apan wa man magwawali o kung saan po pagwali, kawas kung siya gipadala kay karong panahon na hilabihan kadaghang mga magwawali. Pusa ilhon sa tao, kung kining maong magwawaliha, ha, maubani ang matuod nga magwawali. Kay daw na mga magwawali nga mas labaw pang sikat ang ilang mga programa nining atong programa mas high-tech pa kay labaw pa kay kanato ilang mga publication apan ang pangutana ang ilang giwali kanak bang iya sa Dios nga pagtulunan or pagtulunan sa tao o gisubakan sa pagtulunan siya wa Ano ni pangutana diha Kay dili man ang tanang mga magwawali sinugo sa Dios Kay kun mubasa kas balaan kasulatan dunay mga magwawali nga kawatan sa pulong sa Dios Tunay magwawali nga pinaagi sa ilahang kabubuton. At to isang isimang kadyot mga igsuon ko sa pag-ila ni ining mga matang sa magwawali sa tugaran sa atong mga adlaw. Ani ini sa Pilipos kapitulo 1 mga igsuon ko batong basahon bersikulo 15. Pilipos kapitulo 1 bersikulo Ang iyo na to. Brother Rulinson. Ang uban sa pagkamatuod nagawale kang Kristo bisan tungod sa kasina o sa pag lales. o ang uban-uban ang uban-usab tungod sa maayong kabubuton. So, Brother Rolinson, sa imong nabasa karon na ila sa mga naminaw nga dili di ay ang tanan pinadala sa Dios. Oh, Elder, huh? some some do it out of envy and rivalry, and some do it out of goodwill. So not all who are preaching the word of God are uh, truly the ones that by are sent by God. So how do we how do we know, Elder, if this person is sent by God? Oh, si ma oy atong patubagon ni ni aron. Ang atong mga viewers sa kalibutan masayod sila sa kamatuuran kung unsaon pag ila kay nga kana siya sinugo sa Dios Juan kapitulo 13 bersikulo 34 Juan kapitulo 13 bersikulo 34 kaya ang gisugo sa Dios nagasulti sa mga pulong sa Dios kay ang Dios wala magahatag kaniya sa espiritu inaagi sa sa tinaksanay. Hmm. So higala ko ang sinugo sa Dios musulti na siya sa pulong sa Dios. Pero kanang magwawali gani nga dili sinugo sa Dios inaagi lang siya ang kabubuton. Ha? Kana dili makahimo sa pagwali sa lunsayng kamaturan sa mga pulong sa Dios. Doon na po'y uban, pulong unta sa Dios, nagwali sila apan hili sinugo sa Dios kay nangawat Brother Rolinson sa pulong sa Dios. Naabat ah, mabasa na nga adunay nangawat sa pulong sa Dios mga iksoon ko. Kawatan ba? Idaghan mang matang sa kawatan Brother Rolinson nga sa tugkaran sa atong mga adlaw. Ha? Kaysa mga ministro hmm. nga kanang ng mga magwawali lang, mga igala ko. Na ay mga magwawali, mga igsuon ko nga kawatan po di ay sa pulong sa Diyos. Kay dili na siya pinadala. Sa Diyos, nangawat lang siya. Mauna nga, ning lakaw tungod sa kasina, payong kabubuton, iyang gigamit ang pulong sa Dios apan ang tinudan ay dili na siya pinadala sa Dios kay e ang pinadala sa Dios ang iwali na na lunsa ing kamaturan ha brother lunsa di ba na atay yes. mabasa brother. Okay. oh atong basahon sa kapanahuna ni manalag na Moises nga adunay mga o oh, sa Old Testament sa lain nga pagkasulti nga gikaligot-gutan sa Dios kining mga kawatan sa pulong sa Dios mga igsoon ko ah, kunwa ko masayop ato niya ni si Remias ha ah? three 2330 to oh sige basa Remias 2330 Tugod Jeremias 23, versikulo 30. Busa, aniya karon, ako batok sa mga manalagna, nagaingon ang Diyos, nga, naga, nga nangawat sa akong mga pulong, ang tagsa-tagsa gik. Sige. 32. Ang tagsa gig gikan sa iyang isig kataw. Oh? Huh? Okay. Nangawat sa pulong sa Diyos. Diin kawata, tag sa tag gikan siyang isig katao. Para yun, sa 32. Ani, 32. Oo. Ah. Technician. Aniya karon ako batok ni Adtong na nagpanagna sa mga damgo nga bakak nagaingon ang Dios og nagasulti gayud kanila og nakapasayop sa akong katauhan, pinaagi sa ilang kabakakan og sa ilang kawang nga pagpangandak apan wala o ipadala sila ni magsugo ako kanila. Ni magpulos gayud sila ni ining katawhan nagaingon ang Dios. Anawa mga isuon ko. Na ay mga kawatan. Kawatan sa pulong sa Dios di ikaw makatuo ka pero kanang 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 mga pulong kinawat lang na niya. Unya ni ay mga magwawali mahitungod sa paghukom no? In, hmm. ini Very common kayo na inig kamatay ni mo, hukman kuno kadayon, kunya kun unya, kung kag binuhatan, mahilangit ka. kunya eh Unya, kun ikaw, dautan og mga binuhatan, sa imong kamatayon, hukman ka ngadto sa impirno. Ini maoy very common kayo, mga born again Christian, Protestant, ha? Uban pa, Roman Catholic, Nagbato ni sila og pagtulunan nga dili iya sa Dios. Nangawat sa pulong sa Dios, mahitungod sa paghukom apan ang tinud-an na idi ay mga igsoon ko, tanawa, paminawa ang ilang giwali nga nimo. Nga inig ka nimo, hukman ka, malangit ka. Gani, eh, dunay daghang mga paagi sa pangadji nga ang imong lawat pila kaadlaw ng mga pangadji mga igsoon ko siya ang na kadlaw niya, napagi 40, kadlaw nga pangadji, nga aron yud ang imong kalag ni Juan, to, sa kaluwasan sa langit. Anawa ra manghisuon ko. Ha? Uban pong mga tinuhan, doon na po'y nagtudlo po paghukom nga ang kalibutan inigbalik sa ginoo na uban, puno, patay ang tanang magkasasala. At patay ang mga tao, sila ra nga mga matarong matud pa nga naa sa maong pundok sa tinuan, maoy mahilangit ug magpuyo sa langit usa ka libo ka tuig. Magbakasyon ko no, magduaw-duaw didto sa mga kaplanitasan. Tanawa ra na, na mga igsuon ko. Lingla og limbong og baka kana. Kay e kanang pagpamatuod nga inig kamatay nimo, hukman dayon ka Supak na sa gitudlo ni Apostol Pablo sa naunang Timoteo Kapitulo 4, versikulo 1, nga ang paghukom magsugod sa iyang pagpadayag o sa iyang ginyarihan. Diyos Timoteo di ay. 4.1 Kung sa huna, -huna pag higala, kung ikaw nagbaton o pagtuo, nga limbong o bakak, ana, dili maghatod kanimo, ngadto sa kaluwasan. Tanawa ra guda. asa mang hustisya pagkamatarong na nang Pagpadayag ni Ginoong Kristo, lalinun dayon ang mga matarong dito sa langit sa mga panganod. Unya, mudaritso kayo dito sa gingharian sa Dios, O sa paghiabot na dito, kining kalibutan nga atong gipuyan, mapuno ni sa kalayo o ang tanan mga tao, mga matay, nga mao, makapahimo, nga awaaw ang kalibutan sulod sa usa usakalibu katuig. Imagine that. Uy, na mahigala higala sa dipata mo pa na sa unahan niya naman atong kauban sa broadcast. Si Pastor Goldwin, nga nanukad ang atong co-anchor, nga naananukad sa Cebu City, mga iksuon ko. Pastor Goldwin, kumusta ka? Uh, maayo nga nahiagpas yun ka? Ining atong programa, imong higayon sa pag sa atong mga kingsunan. Sa lipatan mo pa na yun sa unahan sa atong tupiko, uh, part 2, the judgment of Jesus Christ. Kumusta o mayong gabi kanimo elder lakip sa mga kaigsuon nato diha nga nakarun sa Hawaii may usap kanimo Brad Rolinson mayong adlaw sa diha kanimo happy sabat mayong kahaponon sa adlaw ipapahulay dinhi sa Pilipinas mga kaigsuon og mga kahigalaan nga nagaatang og nagasunod kanunay ni atong programa uh, kamatuuran, hustisya, pagkamatarang. Kung ibalik ang uh, Luna Elder. Salamat, brother. Ngayon pagpadayo nato sa paghisgot nato mahitungod sa paghukom ni Ginoong Sokristo, ngay pagkanaog niya ang hustisya o pagkamatarong din sa yuta Atong nahibaluan, nga ang tao makabaton sa kaluwasan sa diha nga mutuo sa maayong balita Subli na ko ni Kadyot, Ang mga tao nga wala pa maabuti sa maayong balita na nga matay, unsay paglaom sa pag anhi ni Ginoong Sokristo. Unsa may doktrina sa Diyos ni ini. Kay maka magkasiya o pagkamatarong. Wa makadungog sa maayong balita. Kay wa pa in mak nakaabot na magwawali nga kaniya. Sama, kaniyadto ha? minister sa, sa kapuluan sa Hawaii kay kining Hawaii mga iksoon ko pulo-pulo man eh. pero mas daghang pulo-pulo ang Pilipinas <laughs> Innon ta kay nakaabot ang mga ministro dire line of uh, almost almost 70s na 1970s Karon so before 1970s daghan nang diri dire sa Hawaii bisan sa Pilipinas kaya ang matuod nga mensahe sa matuod nga iglesia sa Dios nakaabot sa Pilipinas 1938 Before 1938 dugo na naghanak na mga tawo na namatay ya sa Pilipinas nga wala pa maabot eh, sa matuod nga mensahe sa kaluwasan nga gisugo ni su Kristo nga ipawalis tibok nga kalibutan Imagina ha? Dunay, mga magwawali din ha, pisan dire, kapan gani karun niya pa man, apan lahi ang ilang pagtulunan nga giwali. Kay kanang uban nga nagwali, nang awat sa pulong sa Dios, na apoy nagwali nga dili maoy pagtulunan nga iya sa Dios, tunay nagwali sa pagtulunan sa tao, tunay nagwali pinaagi sa pagtulunan sa yawa, Mauna nga di makabantay ang mga tao nagtuog, nagsunod-sunod lang sa maong mga magwawala Now, wa man maabot sa matuod nga mensahe sa maayong balita sa kaluwasan nga gidala sa matuod nga iglesia sa Dios. Ang pangutana, hustisya man ka pagkamatarong si Ginoong Su Kristo nga muhukom ni kalibutan nga atong gipuyan unsa may paglaom nila. Atong hangi si ang atong technician nga basahon ang balaang kasulatan sa Roma Kapitulo 15, versikulo 21. Kadtong mga wala makadungog sa maayong balita, unsa may bahin sa kaluwasan niining maong mga tawhana. Duna ba'y kahigayunan sila? Akong ah, hangyoon si Pastor Goldwin. Ah, mayo ba imong kuan Monitor? So, mabasa niyo? Elder, itong uh, tulayan oh, ito, basa Elder. Okay, kaya rin makapahuay po si Brother na Asad. Uh, Roma 15.21 Apan ingon sa nahasulat na ang wala abuti sa mga balita, makakita, o gantong wala makadungog, makasabot. So, naadi ay pagtulunan ang Diyos nga kadtong wala maabuti sa maayong balita, makakita sila. Kadtong wala makadungog, makasabot. ngano makasabot man, kaya nakamakapatalinghog ug makakita sa maong magwawali. Kato pa, dunay panahon nga gitagal ang Dios nga kantong mga nangamatay or buhi nga hiabutan sa pagbalik ni Ginong Kristo nga wala makadungog sa maing balita. May paglaom ni sila. Hindi hey, na may giwali nga gidawat ni Gino, ni Apostol Pablo gikan kang Kristo kay kining pagmantala ni Apostol Pablo iyan ning gipama Matudan nga gidawat na niya dili pinaagi tao kundi dili pinaagi sa pagpadayag ni Ginoong Su Kristo. So kiningiwali ni Apostol Pablo na gipadayag ni Ginoong Su Kristo, mga hinigugma kong magkigsunan, ay paglaom nga makadungog kadtong wala abuti sa maayong balita. Atong hangyoon, ibalik ang Roma 15, versikulo 12, kung unsay dugtong ipasabot ni Apostol Pablo, ibasa nato sa ibabaw nga bahin. Kinsa man kining dunay paglaom. ania? Pastor Goldwyn, basahon na to ang kamaturan ng mabasa sa balaang kasulatan. Og nagaingon usab si Isayas, muanhi ang gamot ni Isay, og kadtong magatindog sa paghari sa mga hintil. Kaniya ang mga hintil managlaom. So, kadtong mga hintil, not a church of God, not an Israelites. Kay kinigong tao kiihap sa tubangan sa Dios sa tulok kamatang Israel intel ug iglesia sa Dios 1 Corinto 32 1 Corinto 32 Tulo lang intel iglesia sa Dios Israel Now niining bersikulo nga atong nabasa adunay paglaom ang mga hintil kun aduna na kun mutindog na mga igsuon ko unsa ang paglaom sa mga intil. So din niya sa bersikulo ng atong mabasa sa 1 Corinto Gis 32, Dili paghatagan og pagkapangdol, ay gayunan sa pagkapangdol, ang mga hudiyo, intil og iglesia sa Dios, No other na mention Kay kung ikaw dili iglesia sa Diyos, hintil ka. Kung dili pong kahintil, hudiyo ka. Kung hindi ka hudiyo, hintil ka kundi ka iglesia sa Dios idir niya nang tulo kay e kining tulo hudiyo mingin Israel hanon hintel dili Israel iglesia sa Dios amao na nang balay sa Dios dun lawas ni Kristo. now in sa paglaom sa mga Israel hanon nga wala makadungog sa maayong balita nga nangamatay mga inigugma kong magkiksunan. Ha? Wala makadungog. You ka matayon. Pisan tuod. ang maayong balita pag una dito sa Jerusalem tungod kay sa panahon nga napatlaag ang mga anak sa Israel sa nagkalain-laing mga kanasuran, mga hinigugma kong Ang ubang mga Israelano nga tuan na ni Moyo ug ang uban nga nga matay na sa lain nga mga kanasuran. Wa ato sila kadungog sa maayong balita. Kay diri man magsugod gyud sa ilang yuta sa Israel, unya sila kay napatlaag man sila. hayadto man sila sa ubang nga makanasuran, kadtong nangamatay sa uban nga mga kanasuran. Or buhi. Ha? Nga naa sa uban nga mga kanasuran kay diri sa Amerika, pa ng mga audio sa Israelanon. So, Sumo, unsa may paglaom nila atong basahon? Ang buhat Puhat, 13, 22 23. Buhat 13, versikulo 22 23. Ako nga ngayon an ang hihapon si Pastor uh, Goldwyn sa pagbasa nini. Kay kaganiya, hintil man tong gisgutan. Karon, ang Israel. Huwag yang iyang gikuha siya, gipatindog niya si David, karon mahimong hari nila. Buk si usap. Nga gipamatudan niya usab, nga nagayon nakita ko si David, nga anak ni Jesse. tao ingon sa akong kasing-kasing nga nagabuhat sa tanan nga kabubuton. Tanayon. Sa kaliwatan ni ini ingon sa saad ang Dios nagapatindog alang sa Israel usa ka manluluwas nga si Jesus. So, ang manluluwas sa Israel si Jesus ang mga hintil usab nga patindogon kaliwat ni JC kinsa man kaliwat ni JC si Ginoong so Kristo. Now, hintil og Israel nga nangamatay nga wala makadungog sa maayong balita duna silay paglaom nga makadungog sa maayong balita tungod kay duna may ustisyag pagkamatarong nga muhukom sa kalibutan nga atong gipuyaan ang Kristong matuod. Pero kanang Kristo nga giwali, higala ko nga imong nadunggan sa ubang pundok sa tinuan, nga kung muani na nining kalibutan nga atong gipuyaan, dauban ang tibuo kalibutan, Ug sila mangadto sa langit, maunay Kristong walay hustisyag pagkamatarong. Ha? Mauna'y Kristo, nga limbungan. Dili na mao ang Kristo nga nasulat sa balaang kasulatan. Kaya ang Kristo nga nasulat sa balaang kasulatan, mupakanaog sa hustisya pagkamatarong dini sa yuta. Dili na kay nang hustisya. ng hukman lang ka, niya wa ka mahibalo. Kung sabay paagi, Pastor Goldwin, sa Diyos ni adtong mga tao nga wala makadungog sa maayong balita, hukman mo ba sila? Hukman mo ba sila o Diyos? Atong basaha Pastor Goldwin. Ang bala ang kasulatan. Ezekiel uh, 20 versikulo 4. Ezekiel 20 versikulo 4. Nawa oh, tama sa iyo. Insakto ba ni versikulo Ah sige. Uh, technician Ezekiel 20, 4. mao Maunay gisulti sa Dios dito sa paba sa iyang balaan nga manalagna. Aminawa ninyo, mga iksyon ko. Hukman mo ba sila, anak sa tao? Hukman mo ba sila? Pahibaloon mo sila sa mga dulumtanan sa ilang mga amahan. So, ang tao nga wala makadungog balita, sa mayong balita, sa gitudlo sa Dios dito kang isikil, dili ang Dios maghukom sa mga tao nga wala masayod. Kay eh, hustisya man ka, kung hustisya gani, paibaluunin mo. Pero kanang pundok sa tinuhuan nga nag-angkong iglesia sa Dios para manghukom lang sa magkatauhan nga wa'y hustisya, wa masibalo ang tao sa iyang salaino na ikaw mao mauna, tangtangan kas katungdanan, ah, tagtangong kas pagkamimro, unsa pa ipanghukom, nga wala in taon makatubang ang maong gihukman nila, mauna ig iglesia sa Dios nga, limbong o bakak na pagtulunan ug pamaagi administrasyon. Tili na na iya sa Dios. Nangawat na lang na sa pulong sa Dios. Ha? Mao na mga matang sa iglesia sa Dios nga limbong ang pagtulunan. Kikawat ang pulong sa Dios, iglesia sa Dios apan di ay ang doktrina mga igsuon ko injustisya. Where you can find the truth, justice and the righteousness only this church. Who stand in the truth, justice and righteousness? you cannot find in the other churches. Because when you look at, when you scrutinize their doctrine, you can find out that their doctrine has no truth, justice, and righteousness. Kung doon na may gisagulan sa limbong ugbakak ng pagtulunan. Imagine that. Now, because we are emphasizing the true judgment of Jesus Christ. Dili ni matamata -mata kang Kristo. Maghukom siya sa ustisyang pagkamataro. Huwag atong nahibaluan na ang wala makadungog sa maing balita, either hintil or either siya budiyo, Adunay paglaom sa kaluwasan. Na ang pangutana, karo sa amanay. Eh. Kaya ang mahitabur, ba, sa pagbalik ni ginawang Kristo, ang mabanaw paguna pag-una, ang naalang kang Kristo. Kining mga tawana na nangamatay, may lang ang buhi Kung iabutan sa pagbalik ni Kristo, ginawang si Kristo. mga nangamatay hudi o hintil, kawa makadungog sa maayong balita, katuwa sa uban ng mga kanasuran, naamang ka sila paglaom na matay naman may pagkabanhaw ba ni ining maong mga tawhana? Kaya e ang duha ka dinag pagkabanhaw, mahitabo sa pagpadayag ni Ginong Kristo, uguman sa kalibo katuig, ang babasa na to, sa Bugna, Kapitulo 20, Versikulo 5, atong ipakita, iba human sa kalibo katuig, mga iksuon. Ha? Dunay pagkabanhaw. Asa? Apan ang uban sa mga nangamatay, dili sila mabuhi pag-usab. Hangtod nga matuman ang usa ka libo ka tuig, kini mao ang nahauna nga pagkabanhaw. Og ipadayon na nimo agingon kini mao ang nahauna nga pagkabanhaw. Ulahan na, ang pagbuhat gud ani mga isuon ko na, na, nasumpay ang kini mao ang nahauna nga pagkabanhaw ba. Didto ta ni sa sunod nga bersikulo kay lain na mga agisgutan. So, ang punto nato to karon dunay uban sa mga nangamatay dili mabuhi pag-usab hangtod matuman or matapos ang usa ka libo ka tuig. Now, sa giwali ni Apostol Pablo, ingon nga ang matuod nga Kristo ang iya iyahang paghukom hustisyang pagkamatarong. Nga wala maabutis maayong balita, dunay paglaom mabanhaw ba kadtong mga nangamatay na? 1 Corinto 15 bersikulo 22 ug 23. 1 Corinto kapitulo 15 bersikulo 22 ug 23. Sige, isulat ninyo ang maong mga bersikulo mga igsuon ko. Aron masayra ninyo. Aron nga sa diha nga kamo pagbaton nining ining maong pagtulunan nga gidala sa matuod nga iglesia sa Dios nga naa niya ang kamatuoran ug tisyag pagkamatarong, ha? Ikatug-an ninyo ang kamatuoran. Pasa. Apan ang tagsatagsa tagsa sa iyang kaugalingong pagkasunod-sunod. Nagsugod si ni 23, una sa 22. 22, sige. Ingon nga, uh, kaingon nga kang Adam, ang tanan na nga matay. Ingon man usab kang Kristo, ang tanan, mga buhi. Apan ang tagsatagsa tagsa sa iyang nga pagkasunod-sunod. Si Kristo ang unang bunga, unya ang mga iya ni Kristo sa iyang pag-abot. Pastor Goldwin, ang bersikulo nga imong gibasa pagkatinaus kamaturan. Mahayag kayo elder nga iha di ay sa pagpadayag kung pag-abot ni Ginoong Kristo ang mga iya mapabuhi o mapaminatay adunay pagkabanhaw. Hmm. Muna nga mga buhi ni anang mga panahon na elder mao manggod ni in contrast ng sayahan na pag-abot no so exclusive lang sa mga iya no hmm. Muna nga sa unang nga matang kun hutong sa paghukom elder nga magahukom sa iyang pagpadayag ug sa iyang gingharian nga gani gipamatud sa mga tinunan kung mga apostolis ni Ginoong Kristo nga nagasulat nga kung kini nga paghukom magsugod kanato no mahayag kayo elder nga ang matuod nga iglesia sa Dios nga nagkinabuhi uyon sa espiritu mao ang makatagamtam ni ining pagkabanhaw sa diha nga mopadayag na sa Ginoo Kristo. ug ang sunod niya na nga pagkabanhaw sunod-sunod na. na Hmm. mm. human nga mabanhaw ang mga iya ni Kristo adunay pagkabanhaw sunod-sunod hmm. Correct. -mm. Kaya kanitong giingon, apan ang uban sa mga nangamatay, bugna 25, lahi ento di man tumaingon nga sunod-sunod hmm. apan ang uban sa mga nangamatay dili mabuhi pag usab hangtod matapos ang usa ka libo tuig hmm. so na ay tiningob nga pagkabanhaw uman sa usa ka libo tuig apan kining bersikulo kana nga atong gibasa karon di emphasize ang individual nga pagkabanhaw right. gitudlo usab builder ang hugna sa panahon so ang time element involved pagpadayag ni Ginoong Kristo o kinsa lang kinsa lang ang makasugat kadtong mga iya ni Kristo no while sa bugna elder general no hmm. ang tanan nga ug ang uban sa mga nangamatay no so tanan nga patay nga before 1000 years na banhaw after 1000 years na sa pagkabanhaw nga dinagko mo ning imong giingon elder nga dinagko nga pagkabanhaw. Hmm. So dun ay gitawag og two general resurrection. Imanin niyo pag na mga iksyon ko. Now, tungod kay sa atong punto karon nga adunay paglaom sa pagkabanhaw ni adtong mga nangamatay nga wala makadungog sa maayong balita nga muatubang sa hukmana ni Ginoong Kristo busa ining mga nangamatay nga wala makadungog sa maayong balita nga muatubang sa hukmana ni Ginoong Kristo mga igsoon ko mao mga banhaw sunod-sunod sa in English na by his own order so una atol ka yan nang maong ugna na sa imong pagkabanhaw banhaw ka pero kadtong tiningob yas pagpadayag ni Ginoong Kristo, exclusive to sa mga maluwas nga makabatunday yon sa lawas nga dili man Now, Padayon ta sa kamatuuran, Nga na naibaluan. Kaning mga nangabanhaw. Iha sa panahon sa gingharian ni Ginoong Kristo, na banhaw nga nangamatay wala makadungog sa maing balita. Ang pangutana, walihan ba ni sila? Kung unsay may iwali nila ni ining maayong balita. Kaya e ang wali karon rahi lahi ni kanila. Unsa may wali karon ang tao pa inurusulon kay haduol na ang gingharian sa langit. Apan sa panahon sa pagkabanaw, sulod sa milanyo kun usa kalibo katuig, niining mga tao nga wala makadungog sa maayong balita, kaduna sila higayon sa kaluwasan. Atong basahon ang gisulti sa Dios didto sa baba sa iyang balaang manalagna si Isaiah kapitulo 52 bersikulo 7. Mauba, Tadawa pa kayo ang inyo mga Biblia diha kung ka mo naman. basa ang atong screen. lantawan ninyo. Sundi nunti ninyo ang basa ni Pastor Goldwin. Kung unsay na sulat din na. Isaiah 52 City sa ingon niini atong mabasa. Pagkatahom sa ibabaw sa kabukiran sa mga tiil niadtong na nagdala sa mga maayong balita nga na nagmantala sa pakigdait, nga na nagdala mga maayong balita sa kayuhan, nga na nagmantala sa kaluwasan, nga na nagingon sa siyon, ang imong Dios nagahari. Tanawa. Lahi kayo. Sa siyon ang imong Dios naghari. Apan karon, maghinulsol ka. Ha, iwaling ba yung balita? Maghinulsul kay haduol nang gingarian sa langit. Magampo ka, Mateo, ha? Kapitulo 9, versikulo 6, amahan na mo na ka sa langit, ni mga nag umani ang imong gingharian. tanawa. It's different. Ang maayong balita, sa panahon sa milanyo, nga iwali, ngadto sa mga katawan, nga wala makadungog sa maayong balita, pahinulsulo ng tao, kay haduol na ang gingarian. Pero kini, ang tao walihan sa siyon ang imong Diyos naghari. Ngano man, kay si Ginong su Kristo maghari ibabaw sa trono ni David, pero kining doktrina nga maghari si Kristo ibabaw sa trono ni David, kanang Church of God nga nagdala sa Bansagong Seventh Day sa Pilipinas Sanctified Apostolic, mga igsoon ko, that Church of God neglect this time of this verse. Iwagtang nila ning pagtulunan na. Kaya dili sila buot nga si Kristo maghari ibabaw sa trono ni David. Kay kanang magari maghari ibabaw sa trono ni David. Yus. Ha? Ibasa na to ha? 52 versikulo 7. Sa Sion ang imong Dios naghari. Nang kinsa na maghari sa Sion? Isaiah 9, City. Jeremias 23.5, si ng si Kristo. Nandiyaron kay ang ilang doktrina si Kristo, dili naman Dios Pero nangatarungan pag yun, ang ilang mga ministro ni Saway o sa Pilipinas, nga mga Pilipino. Ni Saway, Pilipino-American. Kung sa iwali nila, kay ang kaniantong doktrina, nga among gisawaan, sila wala magpabilin. Kami nagpabilin unsa man ang ilang giwale? kaniadto o among giwale? kaniadto parehas na si Kristo maghari ibabaw sa trono ni David nga kining maghari ibabaw sa trono ni David Dios kini pero karon kaya ang ilang kauluhan kay ilang gi pasakupan kuno nagwale nga si Kristo dili Dios Nang anong nagpasakop man mo, anak, nga kamo nagwali man nga si Kristo Dios wa mo makabaton sa usa ka nahuna og sa nag-inkwentro mo sa inyohang apostol nga gi yukbu yukbuan nga namatay na raba di sa Pilipinas nawa gyud gare katambong og meeting sa Amerika namatay na lang siyang pagkapostol wa gyud katambong og apostolic council meeting unya nagwali mo dina nga si Kristo Dios Udia diri sa Amerika, si Cristo Dili Dios, makita nimo sa website, tanawara ko ning mga surambaw kayo nga mga magwawalis tungkaran sa atong mga adlaw. Gilibog-libog ang mga kaigsuunan. O ang mga kaigsuunan nga hangad paskudkuran, nga aw lang sa mga apostol, sa ngalang apostol, wa magtanaw, o ang giwali sa ilang apostol, maupa ba ang giwali ni Apostol Pablo? Ay eh, siya nag si Apostol Pablo, ayo kayo may masinggit niya na pisan pag kami umanulunda, magwali og lahi, ipatunglo siya. Ang karon sila katunglo, ni ilang, ilang mga apostol na di adiris Amerika, kaya ang dias Pilipinas, namatay naman ni Pipilaca, mga Adlau, mga unko, na. niya itong pipila ka mga adlaw. Mga igsoon ko, niya gilubong na. Kung sa magiwali niya, Kristo Diyos, awara, Asa ang usakaw na una o gusto kapagsabot? Ipainom ba sila sa usa ka espiritu? Wala. Pangko na. Kami mao ang matuod nga iglesia sa Dios. Paminawa silang programa, kini ang tingog sa matuod nga iglesia. Oy, di ra ba nagbuhat ana? Ako nagbuhat ana ang programa, oy. Ha? Niya nangangkon mo tingog mo tingog mo sa matuod nga iglesia Dios nga ang tingog ninyo sa inyong iglesia naman sa Kristo dili Dios niya si Kristo dili maghari ibabaw sa trono ni David. Kaluluo in town surambau Surambaw lagi kayo. Muna nga, sa mga tao nga, pandungon, mga mimrong pandungon, di man sa pagdaot, mga iksoon ko. Aw, sunod-sunod lang. Iwa man maglantos ka matuuran, hustisya pagkamatarong. Pero ang matuod nga iglesia sa Dios nga inyong nadunggan karon nga kaniad to Satu hangtod sa tugkaran sa itong mga adlaw, naghupot sa matuod nga pagtulunan nga iya sa Dios mao kini ang gitudlo. adunay paglaom ang wala man managpakadungog sa maayong balita sa kaluwasan. Nan karon ang pangutana, kay walihan man sila Pastor Goodwin. Walihan man sila sa maayong balita nga ang Dios naghari sa Sion. Unsa kadugay Pastor Goodwin nga kining mga gitagaan ug higayon sa kaluwasan makabaton sila sa pagtuo. Kakun sila ug dili mo tuo unsa pod ang ilang dangatan atong At basahon. Mga igsuon ko ang balaan nga kasulatan. Sa isaya 65, versikulo 20. Aron masaila ninyo. Unsa kadugay, kining mga tao, bata man o matigulang na namatay, nga wa makadungog sa mayong balita. Unsa kadugay ang ilahang higayon sa kaluwasan nga gihatag ngadto kanila. Isaiah 65.20. Basa. Wala na niya bata, nga sa pila lamang kaadlaw. ni ka kataong tigulang, nga dili matugob sa iyang mga adlaw. Kaya'ng ang bata mamatay sa usak kagatus katuig. ug ang makasasala, sanglit adunay usak kagatus katuig ang kagulangon, pagatong lohon. Unsa kadugay, Pastor Goldwin? sa gatos ka tuig taas usaka kayo gatus, ang higayon katuig. mabata man or matigulang punan o usa ka ka tuig pananglitan o ang tigulang kaniadto to raba Pastor Goldwin tagas o gidad ang mga tigulang na niya pa pipila ka ron nga nakabot o sa ka gatos ang sa ka gatos huh? di dadusintos na ang bata nagaan po usak ka gatos Tas tas gyud nga higayon Pastor Goldwin. Unya within that period og dili mo tuo usa pa tong Nan karon ang pangutana. Kinsa may suguon ni Kristo aron pagkuha ni ining mga gahig ulo mamumuhat og kadautan sulod si harian, ang gingharian kagitagaan na unta og usa ka tuig ang gidugayon usa pa sila tungluhon kinsa may sugo ni Kristo Mateo 13:41-42 Mateo 13, atong hangyo itong technician. Mateo 13, 41-42, basa, Pastor Goldwin. Magapadala ang anak sa tao sa iyang mga manulunda ug pagakuhaon nila sa iyang gingharian ang tanan nga mga kahigayunan sa pagkapangdol o ang mga nagabuhat sa mangilad o igasalibay sila sa hudno sa kalayo. Dito mahitabo ang paghilak o pagkagot sa mga ngipon. Ay, hili di ay ang tao sama nato na maoy suguo ni Kristo. Aron pagsignit ni ining mga bakakong mga magwawali tugaran sa atong mga adlaw mga mamuha tug kadautan or mga tao nga bisag gihatagan na gigayon sa kaluwasan mga igsuon ko usa ka gatos di lang gihapon manulunda ang musignit itambog ngadto sa hudno nga kalayo nga gitawag dinhi nga kalayo nga tambugan sa mga makasasala. Ipadayag ni Ginong Kristo sa Bugna, Kapitulo 21, Versikulo 8, mao ang linaw ang kalayo. Ha? Mao ang linaw ang kalayo. Kinsa ni mga tawhana, atong basahon eh, ang iyon atong teknisyan, Bugna 21, 8, Aron Masayad, Masayod, Sige, Pastor Goldwin, atong basahon. Pan ang mga talawan, o ang mga maduha-duhaon, o ang mga malawayon, o ang mga mamumuno, o ang mga makigilawason, o ang mga lumayan, o ang mga nagasimba sa mga dios dios, o ang tanan ng mga bakakon, mabahinan sila dito sa linaw, nga nagadilaab sa kalayo o kasupre, nga mao ang nga kamatayon. Kining magwawali nga mga bakakon, Iandaman na sa Dios, o kamatayon dito sa linaw klayo. Ha? Ingno nato, to, Pastor Goldwyn nga, kanang e ubang mga iglesia sa Dios? Wa magsimbag Dios Dios, Ha? Wa na sila magsimbag Dios Dios, Wa na sila magpatay. Lamokra. Oh. O. Oh. niya, malawa yun. Nga, niya mga tao po nga, ha, duha lang yapon. Asa mang ni? asa magkuha ni? Neutral. Ah, mga duwa baka niya, ha? Oh, mga dua-dua tinuod Tinood ba ka ni iya ha? dua-duha lang iya Eh, mga talawan. Ha? Ah, talawan sa pag sulod sa kamaturan. Kay eh, nagtupag yun. Ano ba na apa Di ba ni? Di, di lang taan Ha? Ah, duwa dua-dua mau ba ni? Tinood ba ka ni? Dili. Why pagdagaan mo? Kay ang kalayo nga nagadilaab nag -nag sa supre Ha? Ingan lang ikaduhang kamatayon, Mauibahin alang kaninyo. Una nga, ang tambuganan di ay sa mga makasasala, linaw ang kalayo, Pastor Gordon. Correct, Elder. So, nini nga, ito ang uh, pagmantala karon sa kamaturan, Elder. Ato na nga uh, nahisgutan ang nagkalahilahi ng mga hugna sa panahon nga diin ang una nga mayong balita nga ang sugo ni Ginoong Kristo adto manukad ang pagmantala sa mayong balita elder didto sa Jerusalem maghinulsul kamo kay haduol na ang ginharian sa langit so kadto di ay nga pagmantala sa mayong balita elder ngano nga nung, uh, gi pangusgan pag-ayo ni apostol Pablo gipalanog pag-ayo ni apostol Pablo Kadto nga pagmantala sa maying balita elder kay kadto di dako kaayo ang saad kun tanyag sa usa ka tawo nga mingdawat sa maying balita nga aduna siyay bahin ni anang gingharian nga umalabot ha? so lahi nga hutong sa mayong balita lahi nga hugna sa panahon mo nga pag abot na usab sa usa ka higayon kadtong wala abuti sa maying balita kadtong wali nga maghinulsol ka mo kaya duol lang gingharian sa langit ha iabot naman ang gingharian ni Ginoong Kristo. mo to na usab na ang mantala sa may balita lahi na ang subject matter Elder. ha yes yes asyon ang imong dios naghari no kay kadtong nakaambit sa naunang pagkabanhaw elder kadtong naghinulsol so wa pa miabot ang gingharian maghari man to sila kauban ni Kristo, sulod sa usa ka libo tuig no? While kadtong during nas gingharian ni Ginoong Kristo elder, wala hmm. na itanyag nga kamo makahari kauban ni Kristo sulod sa ini specific period of time. Ato ra nga basahon elder. Aron nga makita ang dako kayo nga kalahian. Kay kagagniha elder sa gibasa nato 1 Corinto 15:22 ug 23 nga sa pagpadayag ni Ginoong Kristo, adunay pagkabanhaw at his own order sa iyang pagkasunod-sunod no sa iyahang nga pag-abot. Ang iyahang uh, banhaon, iyah. nga banhaon kadto lang mga iya. Dugangan nato bersikulo elder, no? Sa so, Timoteo kung wala ko sa elder, no? Ato uh, ipakita sa atong uh, screen. Uno Timoteo Ay sorry, ikaduhang Timoteo elder, ikaduhang Timoteo dos unsi magsugod, no? Atong hangyo nang atoang uh, nga uh, technician. Aron makita kung unsay dakong bintaha ni ining na nalinghog sa maing balita nga gipawali gi, ni Ginoong Kristo o anaa sa atong kapanahunan karon at masahan. Pulong nga matinumanon kay kung nangamatay kita uban kaniya mga buhi usab kita uban kaniya. O ning giingon ni Apostol Pablo dito sa 1 Korinto, uh, karon padayon ta. Kung kita managantos, magahari usab kita, uban kaniya kung siya atong igalimod, kita usab igalimod niya so din elder nakita nato ang dako nga kalahian ni ining mga tao nga ming tuo sa maing balita nga maghinulsul ka kay haduol naging gingharian sa langit ang tanyag day ni nga ikaw nga naghinulsol na himong sinakop sa matuod nga lawas ni Kristo nga mao iyang balikan sa iyang pag-abot aduna di kay dakong bahin elder ni anang gingharian nga umalabot ha Maghari ka kauban ni Kristo while kadtong mayong balita nga iwali na panahon sa 1000 iya iyahang gingarian ang pagmantala sa mayong balita elder ang Dios. Sa ang imong Dios naghari. Nag hmm. hmm. So nakita nato na -dug ang dugtong nga tanyag elder. What na i nga pagpamatuod nga himuon pa silang hari og sa Correct. Hmm. Correct. Kay ato man kaganihang gipaila nga kadtong dili magpatalinghog sa mensahe aduna may silot sa kamatayon ngadto sa linaw kalayo Ang pangutana adlaw adlaw ba o adunay pagtambog sa mga dautan kung makasasala Salmo 101 bersikulo 8 kun wa at umbasahon sa balaang kasulatan. Salmo 101. Ah. Ya. Sige. Atong kanon. Aron nga makita, no? Si Salmo. Oh, sige. Sino bersikulo 8? Sakto ba? Okay. Hmm, wala pa nakita sa ko screen. Screen. Oh, sige, ulahin na nimo gamay. Ya. Yeah. Versi Bersikulo 8. Sige, basa. Okay. sa buntag-buntag, pagalaglagon ko ang tanang mga lautan sa yuta. Aron sa pagputol sa tanang mga mamumuhat sa kasalanan sa syudad sa Ginoo. So, mahayag, Elder, nga di niniining in panahon na. No? Kaya pa'y uh, ginalaglag karon aron sa pagputol sa tanan nga mamumuhat sa kasalanan. Lain nga hugna sa panahon, Elder. Mone ni Man, nga kon. uh, hmm. taiging harian na Ginoong Iso Kristo. Nan, hmm ang pangutana din ha, mga iksoon ko, kay buntag-buntag laglagon man ang tanang mga dautan. Magpabilin ba? E doon na mga doktrina, Pastor Goldwin God, nilintugkaran sa atong mga adlaw, kanang punishment bitaw ng alinaw kalayo. Kanang silot ko nga ay uh, tambog. Uh, ay didto dito ang tao niya magpuyo sa linaw kalayo nga magantos nga way kamatayon mm, eternal, no? eternal, eternal torment no mo na gitawag na eternal, torment hmm. ba ang dios nga nagsulti didto sa manalagna nga ginganlag malakyas atong hangiyon, technician malakyas 4 versikulo 1 niya lakpaw ta sa res anaw na to katapusan maning basahon ning malakyas no oh the last a book of the old, the old testament. testament oh yes so uh, i would like to request our technician Malakias kapitulo 4 bersikulo 1 anton sa 3 nia mga igsuon ko di ba makita ninyo ang kamatuoran nga kanan doktrina nga eternal torment nga way kamatayon ha way kamatayon dito sa si impierno nga magsigilan kunog langoy-langoy sa si Tanaw na to, umuhaong umu ba sa kasu, uh, kasulatan, doktrina ba na ang iya sa Dios kun Kung naadre, atong paminaon, basaha. Kaya niya karon ang mga adlaw mo abot na, nga nagasunog daw hudno, ugantanan nga mga palabilabihon, ugantanang nagabuhat sa kadautan, mga himong tuod sa balili, ugang adlaw nga mo abot, magasunog kanila, nagaingon ang ginoon sa mga panon, nga kinidili, magbilin kanila, bisan gamot di Sanga. Hmm. Apan kaninyo nga may kahadlok sa kungala ngala ng adlaw sa pagkamatarong musubang nga dunay kaluwasan sa iyang mga pako. Og kamo manggula og mga glumpat sa kalipay maingon sa mga nating baka sa turil. Og pagatama kaninyo ang mga dautan kay sila mga himong abo sa ilalom sa mga lapalapa sa inyong mga tiil sa adlaw nga akong pagahimoon kini nagaingon ang ginoo sa mga panon. Nawa mga igsuon ko. Ang doktrina nga nabatunan sa kalibutan nga ang makasasala nga itambog sa linaong ng kalayo way kamatayon dito, eternal torment. Magantos dito sa adlaw sa gabi nga kuno sa mga katuigan nga walay katapusan. Astilan, wa masabti og unsa Hangtod sa mga katuigan nga katapusan. Ini kabut sa katuigan nga walay katapusan. Punong na. Ha? Kay ang giingon din hini, manalag na malakyas nga nadawat gikan sa Dios. Ang mga dautan, mga himong abo, ilalom sa mga lapalapa, sa inyong mga tiil, sa adlaw nga, akong paghimoon kini nagaingon ang ginoong Diyos sa mga panun. Dili magabilin gamot ni sanga. Mga ut-ut. uno ka ganiha atong gibasa. Tanawa ra mga igsuon ko. Kihatagan nila og dayon ang mga makasasala. Ang utano na to si Apostol Pablo, Roma 6.23. Apostol Pablo, Apostol sa Iglesia sa Dios Dili ng iglesia sa Dios ng limbungan o pagtulunan, limbong o bakak. Tubaga pa Apostol Pablo, kung unsa may bayad sa mga makasasala, kinabuhi ibang walay katapusan kay ang pagtudlo sa ubang pundok tinuan, kanang itambog sa linaong kalayo, why kamatayon nga tuadid to tong mga makasasala? Pero si Apostol Pablo, mga igsuon ko nga sinugo ni Kristo sa pagwali sa maayong balita, Roma 6.23, nag-ingon si Apostol Pablo, the which of sin is death. Pasa. Kaya bayad sa sala, mawag kamatayon. Apan ang walay bayad nga hatag sa Dios, mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga anaak kang Kristo, Hesus. Nga atong ginoo tanaw na comparison between makasasala ug ang mga dili makasasala, ang makasasala bayad sa sala, kamatayon. Apan ang walay bayad nga hatag sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Naa kang Kristo. Unsa man is Kristo? Ulo sa iglesia. Ang iglesia iyang lawas unsa maning lawas ni Kristo nga maong iglesia nga anaa kaniya iglesia sa Dios ano Tesalonica 2:14 tanawa ra mga igsuon ko usa ang kamatuuran nga inyong nadunggan karon nga ana ay hustisya pagkamatarong ang Dios sa matuod nga iglesia sa Dios nga maghukom nining kalibutan nga atong gipuyan pero kanang iglesia sa Dios nagbantay kuno sila sa adlong igpapahulay seventh day iglesia sa Dios nga gibalaan o say, gibalaan nabalaan ba na nga ang pagtulunan ka karon di naman na mao ang pagtulunan kani adto mao nga kanang mga matanga sa iglesia sa Dios labaw na nang dili iglesia sa Dios nga nangangkon nga didto kuno nagikan sa Jerusalem, Israel, o sa sana kalimbungan, Muna nga magbantay ta ni sa atong mga adlaw. Kung ikaw higala ko, ha? Kung ikaw nangita sa, kamat, sa kaluwasan nga makabaton kas kinabuhi ng katapusan, dangup sa matuod ng iglesia sa Dios. Nga naang ang kamaturan, hustisya pagkamatarong Pastor Goldwin. Correct, Elder. So ato na karon nga nasairan elder no ka hinumdum ko nga uh, nang utana uh, last broadcast nga unsa man nga mga gipaatubang sa hukmana ni Ginoong Kristo nga kadtong wala hingkap lagi ni anang uh, basahon sa kinabuhi itambog no unya kining mga uh, katauhan sa Dios kinahanglan man mo atubang sa hukmana ni Kristo unya, na naluwas naman ni silang daan no so ato nga nasayran nga managlahi day nga hugna sa panahon elder no kadtong gibasa kun gibasihan sa pangutana sa ato ang uh, nga viewers elder didto dito mahitabo sa gingharian ni Ginoong Kristo kay kuhaon man ang tanan nga mga magbubuhat sa kadautan o itambog dito linaw nga kalayo. Apan sa dili pa ka na mahitabo, Elder, ingon nga hostisya pagkamatarong ang Diyos. Aw, ipakita, Diyod, sa Diyos kung unsa ang imuhang dautan nga mga binuhatan. Gani ang tanyag, aron ka magbag-o sa imuhang binuhatan? Ha? Usa ka, gatos ka, tuig, una ka tunglo. So, uh, Pastor Goldwyn, mauna ang gihatag nga higayon sa kaluwasan sa so wala makadungog sa mayong balita pan Apan na kamu nga naminaw karon mga higala ko. Hilabi na ato nagpadala og maong pangutana. Una una ah, nga dili ang tanang mo atubang sa hukmana ni Kristo, silot sa kamatayon. Ang unang kaigayunan sa paghukom ni Ginoong Kristo, ikaw or buhi o namatay, panhaon ka. That is the good news of Christ. Naaka din na, na mahasulod. Unya kanang matanga sa paghukom sa pagpadayag ni Ginoong Kristo nga ikaw mabanaw ug makabaton sa kinabuhi wala'y katapusan ug musugat kaniya wa pa ka mo atubang sa hukmana ni Kristo sa iyang gingarian. Duha man na kasi gi ako bitaw nang gi emphasize pagayo una sa pagpadayag ni Kristo unsay maitabo insay mo atubang yan ang maong nga makabaton sa kaluwasan. Sunod, sa gingharian ni Ginoong Su Kristo, kanunay maguna ang iglesia sa Dios. Pag-abot na sad sa pagpaluna na sa gingharian ni Ginoong Su Kristo, ikaw mo atubang na sa kadito. Nga naman, mudawat man kasabalos. ang Kay ang bugna 22:14 nga dad ni Kristo ang balos, ikaw mudawat dawat man Unsa may mga balos nga imong gidawaton? Isulti, gipadayag, yapo na ni Ginoong Su Kristo Mahimo kang hari og saserdote. Usa na karon. Sa pagatubang nimo sa gingharian ni Ginoong Su Kristo, ni anang maong paghukom nga mudawat ka sa balo sa imong mga binuatan na ay mga ganti reward. Dawato na nimo. Pili na dawato nimo diri sa pagpadayag ni Ginoong Su Kristo. ay duha ka utong ang paghukom ni Kristo. Ang pagatubang nimo sa hukmana ni Kristo sa pagdawat og balos dito si King Harian. na mo naman kang hari. Maunay ang ang jurisdiction. Asa ka maghari. Tanawa. Unya ang mga ganti ng mga saad sa Dios dito ni mo dawaton. So na nga, matubang yapong kasukmanan ni Ginoong Sokristo. Apan dili ang tanan nga atubang sa hukmanan, sama gudri satu ang ukmanan sa dili ang tanan nga ni atubang sa gisilutan sa hawis. Doon ay na-acquitted. wa ma-acquitted sa iyang kaso. Mauna din na, sa atubang na nimo dili aron nga ikaw mudawat ang silot, kundi li, mudawat kas ganti. Mauna din na, manginigog makumakiksunan. So, boy no, basin o duna na nagpungasi nga mga ang um, uh, uh, comments sa ato ang Juan Pastor Goldwin sa ang broadcast karon tong ang na atong technician palihog ko Pastor Goldwin okay ba basa nimo ang mga gagmay mga litra diya si Brother Linson akong pabasahon elder kay delayed ang download speed na ako sa akong uh, nabantayan Pedro oh, nakita gid ko gyud kay dugay kay ka makakwan yeah. ka maka, what is this, maka agbat dayon okay. Linson kindly read the uh, comments From our viewers. Yes. So from Facebook, Luzladan, Matutranelia, Mato Trenilia, Noy Fuentes, Jim Tampos are all watching and hard comment. Emil De Guignon, Happy Sabbath, Satana Nino Elder of Brother Linson. Moises Diario, uh, hard comment. Ginny Fuentes is watching. Um, from Cesar Gonzalo, maupay na Kolop mga pastor, mga Tanak ko one, after 1,000 years, kinsa manang mga ma mabanhaw. Two, during 1,000 years, duna na pa ba'y mabanhao. Thank you. So, so ating, last ato, part, ato na natubag na nga, dunay na ipagkabanhaw sunod-sunod. Kadtong wala mabanhaw sa first resurrection, kunya wak mabanhaw within 1,000 years. Kaya ang mabanhaw within 1,000 years, kadto lang gihatagan og higayon sa kaluwasan ining uban sama na ining na nakadrungog nas si mayong balita dili man na siya ma, pagka the first resurrection dili sa makabil second nga hugna na sa millennial period nakadungog naman siya sa si mayong balita o niya, ang unsa pa may kapuslanan niya nga hilukman na ho, wa naman nasayod naman siya sa kamaturan di na sa ang ngayon nga panhaon siya kay nga man na nang within the period of 1,000 years kaya nakadungog naman siya sa mga balita. Na imo na siya iglesia sa Dios, apan nahulog sa pagtuo kay nagpatalingog sa limbungan ng Espiritu sa pagtulon siyawa. Awa na. Kunya, minig nga iglesia sa Dios. Awa na. Sunod. Pag-abot na human sa siya kalibo katuig, eh, huwian siya tanas. Kunya, kantong mabanaw, sa panahon so sa usa ah uh, human so sa usa kalibok katuig, eh, mao na to ang mahimong kauban ni Satanas paglibot kalibutan, oh, sa kalibutan ah, eh, sa kalibutan naman paglibot sa balaang syudad o sa hinigugmang syudad Libutan nila ang kampo mga balaan o ang hinigugmang syudad mahulog ang kalayo gikan sa langit gilamoy sila Hukum na tunilas, kamatayon. Sunog sila. Nahabilin ang yawa. Kay e kantong kalayo nga gitambog. Ya, yeah, kanila, atong basahon. Atong basahon, aron matagaan o katinawan ang atong viewer nga o so sa atong mga viewers nga nangutana, no? Atong basahon, mga inigugma, kumigsyonan. Mati, uh, uh, bugna. Bugna, Huwag na 20 city lang magsugod, Elder. No? Huwag na 20 versikulo city. Huwag buhi sa satanas. Hmm. Hmm. Ikaw, ba, uh, ikaw basa diha. Ilang, Ilan, huwag ba delayed. Oh, Barang din lang kay delayed man ka. brother Basa, okay ba? Say mo ha? Yeah. Okay, good. Yeah. Huwag na 20 city. Huwag sa mahuman na ang usa kalibo katuig pagabuhian si satanas sa gawas sa iyang bilanggoan, Putsok. Og mugula aron sa pagpasalaag sa mga katauhan sa upat ka sa ang sa yuta ang kanggog og magog sa pagtigom kanila aron sa pagpangubat ang ilang gidaghanon ingon sa balas sa dagat. O og mingsaka sila sa tinahilupan sa yuta og gilibutan nila ang kampo sa mga balaan og ang hinigog mga syudad og nahulog ang kalayo gikan sa langit o dilamoy sila. Mm. Sunod. O ang yawa nga nagapasalaag kanila gitambog sa linaw nga kalayo o asupre. Diin atua o sabid ang mananap nga mapintas o ang manalagna nga bakakon o sila pagasakiton sa adlaw o sa gabi e, ngadto sa mga katuigan nga huay katapusan. tanawa. Habilin ang yawa. Wa dutlin niya itong kalayo nga gitambog nga kanila. Hukom na to. Kanto mga tawhana nga gihukman kuman sa usa kalibo katuig pinaagi sa paghulog sa kalayo nga ito kanila. Ang kalayo may gihulog nga ito kanila. Hukom to. Para nila. Ang ilaha, lain to ilaha. Kering usa, gitambog nga ito sila ng kalayo. Wa madutli niya itong Aw mao na nakdayon nga. Ang tanan nga dautan, Malakias uno hangto sa tres. mga himong abo. Iyon tayo si Nicolas nga, dinala di iyon ang kwan, teknisyan nga, ipa, ipakita itong wali ni Nicolas, ang ministro sa Church of God, sanctified apostolic, nga manalag na karon. Ha? Elder, yeah, mas uh, siguro magpakita, Elder, kaya pa ang eh. oh. oh, uh, sa sige. Oh, yan, so, na to, oh. uh, ato lang to sa sunod lang, ato nang hisgutan, -review lang na hisgutan. I-review lang nato ni Kadyot sa sunod. Hmm. nga dili kuno dutlan ang yawa ni Anang Linaw kalayo. Na, so, ang Linaw kalayo, Motaan gibuhat pa Matod pa ni Kristo ang Linaw kalayo, uh -huh. gitagana sa yawa ug sa iyang manulunda. Naunsa sa ka? si Kulas gisupak man ang wale ni Kristo. Tanawara. <laughs> Kay nagpatalingog sa limbungan nga espiritu o sa pagtulunan si Yawa. Ay, ang Yawa agod, igihungungan si Kulas nga. Ay, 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 na ay, dito nga. Dili madaot ko dinaw ako. Dili kudutla na ng kalayo. Arong doon ay masunod-sunod na itong doha. Ah. Mas <laughs> ah, tila mga Kung kauban ka ni Kulas, ah. kung kauban ka ni Kulas, Ilder, mo na si mong manalag na mag bahin ni mo elder dito slina ang kalayo tanawon ko nun ng ning nangutan na elder kay murag ba ni kulas ha okay, no, ato, ato na gud ning ato ko padayon siya oh padayon, padayon siya nato to na. so na ang nga ay padayon na to oh sige aron nga padayon na sang yo brother Rolinson Asignase na siya okay. niya din na. sige ah uh, si Sar Gonzalo Kamu, pastors, asa man mo dapita mabanhaw, ipamatay mo before 1,000 years, during 1,000 years, or after. Nihawa naman daw mo sa matuod nga iglesia sa salim, sa so asa man mo dapita. <laughs> ang matuod na pagtulunan sa headquarters sa una sa salim, hili na mao ang pagtulunan sa 2009, kami nagpabilin sa pagtulunan nga ang makaambit sa nang pagkabanhaw, ha? Mahimong kauban ni Kristus paghari. Kami nagpabilin sa si pagtulunan kani Adto, ni ang nagbautismo ni Mo Gonzalo, ka giwali kani Adto, si Kristo mo maghari ibabaw sa trono ni David. Si Kristo Dios kan karon di na Dios karon di na maghari. Unya, wa na reliyon reliyon Unya, ang pagpamatuod ni Jesus the spirit of prophecy, ha? ang pagpamatuod ni mao ang spiritus stagna, wa na. Wa na ang maong mga doktrina, ha? Anawara. Mau na Gonzalo nga ikaw nga nagkauban na na o nagsunod-sunod ba ka? Wa, po, di ko kasiguro Kauban ba mo? Aw ka na, Wa na mo eh. Amo mga mata mo? And... Ang pagkabanao ninyo, humana sa sa kalibu katuloy. Kun si Kristo baka kon, luwas mo. Apan kung si Kristo maminatod Sayang sa gisulti nga ang bugto, bugti Sayang pulong pulo nga di mapakyas, langit o yuta, Gonzalo, wagid mo'y matila. dayon yon. Um, katong Elder Dodong before ta hmm. continue katong uh, giwalin ni Nicolas about sayawa nga di madutlan sa linong kalayo. Uh, hmm. I don't know if the technician already prepared Ay, it's already it. Sure now. Okay. Atong Oh, tanawa. Gonzalo nang imuha magwawaling manalag na oh. Sa Digos. Uh. <laughs> yeah. Oh, Amo na sa dili na applicable sa yawa ng alinaw nga kalayo. Wala kong sinabi na ganon, no? Uh, hindi applicable si satanas, sa light of fire. Wala, wala akong sinabi niyan. Magka bakakon. niya. Malawa mga ini kung magkikisunan mo na yung manalag na ang bakakon. gimo mo niyang bakakon si Kristo. oy naun sa may tao si Kristo yun ang yawa ang linaw kalayo gitagana alang sa ma manulunda uh, sa yawa og sa manulunda unya daun sa bayin tao nga di man dutlan in tao nang yawa sa linaw kalayo eh. Ako niya, pag magsulti, wa ako ana, <laughs> wa ako magsulti. Hindi ko nagsabi na. Pati <laughs> <laughs> lang yung tao, no, Hindi eh. na mag mabakwi niya. Hindi na mabakwi niya. Hindi matud matod pa niya, siyang wali niya. Ah, sige na lang, di na lang nato natandugon kay mutaas na pa. O anarbatay oras, gamay na lang. Habilin. Para ayaw tagbasa, Brother Rolinson. Okay. Okay. Um, continuing on, Michael Prostero. Mayong gabi, diha Elder Vito Vin Sausal. Um, okay, smiley May face gabi, emojis. Uh, El Ginio who is watching from YouTube. Mayong gabi, diha Elder. O sa tanang mga kaiksuunan, Diha. Mayong kahaponon sa adlong ipapahulay kanimo Pastor Goldwyn. Uh, naara ko pangutana mahit mahatungod sa nagbanhaw human sa usa ka libo ka tuig o gitagana sila og og usa ka gatos ka tuig unsa may ilang madawat nga samani ganti kung sila nagtuman sulod sa usa ka gatos ka tuig salamat kung sila magabantay sa mga sugo sa Dios may katungod sila sa pagduol sa kahis kinabuhi og sa pagsulod sa ganghaan sa siyudad kay didto sa Sion sa, sa bukid Hermon didto nila dawaton ang kaluwasan Asalmo 133 bersikulo 3 unya bugna Pastor Goodwin bugna uh, 22 14 22 14 kinigisi na gid ang Bible uh sige Titus 14 bugna uh, Huwag na, 22-14, uh, na lang. Saman, pakita pa na to. Sulat lang dina ha, uh, Brother Elgino. Sige, padayog basa. si uh, Cesar Gonzalo ang mamatay sa mga pito uh, ka mga hampak, Pastor. Ano aman mabanhaw? Oh, namatay na na sa hampak, banhawon pa. Stigo na siya, hukom na gud na sa Dios. Oh, hukom na na sa Dios. Do na do na paghukom sa Dios. Ha? Huh? Naigo na nasa ay sa hampak. Kay kanang paghukom sa Dios. Kung imong tunan, gikan sa panahon ni Noe hukom sa Dios, giukman ang kalibutan. Tuna poy paghukom sa Dios didto sa suduma gumura. Dunay paghukom sa Dios magsugod siyang pagpadayag og siyang gingarian. So mga matang sa paghukom sa Dios Tingali, wala na iwalis, imuhang magbawali. magwawali. Pero panahon na. Pero kung nagkahibalag pa unta tata, pero karon nagkahibalag manta, pinagi sa broadcast. So, mauna nga, kining na igo sampak, why his god nga gibanhaw pa? Mauna, kay kastigo naman na sa Diyos, hukom naman sa Diyos. Ang 2 Timoteo 4.1, magsugod siyang pagpadayag, huwag siyang gingarian. usa kung naigo ka sa mga hampak, Why bersikulo nga akong nabasa nga? Panhaon pa ang naigo sampak ampak. Ano yun? Basa. Kanang gog og magog pastor, on sa mana, nga nasod. Ah, so, next mauna na. Niya. Nga, mo research ka, mauna na din ang Russia o sana. Kaya e ka okay. na, mga karaan nga mga ngala nila ba? Niyad to. Sige, panayon. Si Sir Gonzalo so katong na hulugan sa kalayo after 1000 years pastor nga mga tao dili na to itambog kay mao naman ka to ang paghukom nila. Oo, oh, mana igo sila sa hukom. Wa may bisikulo nga na naba, nabanhaw na to sila o ipanambog. Wala man magtudlo ang salim na anak ni Ambot ka karon basig nagtudlo na sila na nainyuhang mababasa niya, padad niya ko, padadin ko kupya, ah, basing nagtudlo na ng inyuhang mga ministro ninyo din na, kay, sa di pa ko yun nga doon ano, na nagbasa, ang inyong apostol, nga si Ricky Rira Kauban, si Warren Randall, niad Memorial Day, niad tong 2000, 2011, si Riz Hawaii, isuro namo sila. Pag-abot na mo dito sa mga lubganan sa mga nangamatay ni atong Sikan World War, World War, akong gipangutana si Ricky Rira. kay kini si Warren Randall, karbusuhon o gnaong ba? Hili approachable? Ha? Niya mananaw ra ba? Niya napar ba? Manaw, magtawag siya. nimo mo anaon ka niya. itoy. Kana, dili manamayo dili. So, iyang Akong ipangutana si Ricky Herrera. Ining mga tao nga nangamatay ni Adtong si Ken Huldor. E dito man may sa sa mga o sa tuwa pa na libingan ng mga bayani. duay dito mga ngalan na lang. Wa na yung nga naapay na ugkat nga ukog lulawas. Na ay gibutang dito nga dapit. Gipangutana ko siya unsa may paglaom ni ining mga tawhana nga wala man makadungog sa maing balita wa katubag unsa iya ang sulti nako ayaw isaba sa mga kaigsuunan tarong mo na. ay tato siya ng siya ikaw na kay nauna-unaan din na nakay na kay ang bersikulo wa ay kabang kaagan mauna nga kung maminaw ka silang Wallace Texas na ay mga magwawali nila labi nagmabirnes gabi Stilan in town. Dili makahatag ug katagbawan sa kamatuuran nga sa mga tao nga nangita ni ini. No. So, wa siya. Di ilang kukuno niya pa sa baon. Wa di ay nituon tawana. Apostol man ta ni. Ano maning wa man ituon. Dayon tagbasa. Okay. Si Sar Gonzalo gihapon sukatong so nahulugan ar no Next one, ipakita daw pastor kinsa ng Nicolas. Dili haap Church of God Salem. Kaserdote ira luoya Nicolas ha ha ha. Uh, Cesar Gonzalo, luoy kaayo tong tao nga wala makadungog sa so, wali pastor nga naigo sa hampak. Kay dili naman ka banhawon o katong kang noe if wala pa abti sa wali sa arka na uh, lunupan o apil dili di ay banhawon una kay punto. una kay punto. Ba pa, na pangutana, kinsa man ang maigo sa hampak? Waday mo tudlo iya na, kinsay maigo niya ng pito ka mga hampak? Amo pabutaw niya kay among iwali ka ng pito ka mga hampak. Kinsa ibubuan niya na? So sunda kanunay ning atong programa kay nasayod ka sa kingpit nga kamaturan nga wala iwali sa ubang mga iglesia sa Dios la sige padayon og basak, kang Gonzalo Giapon oh. so dili di ay tanan tao pastor dili makatilaw sa ikaduhang kamatayon kay sa hampak ra man taman og sa kalayo nga nahulog oh. Kabuot ba di ita kung maunay plano sa ginoo? ang giilang nga ikaduhang kamatayon, orang linaw kalayo. So kung ikaw na igu ka niya miatung hampak, niya magbuhat ka doktrina nga, magbuhat ka nga, banaw na punto, niya asa may bersikulo, kinsa may nagpamatuod niya na, nimo, si Kristo, o yawa. Lisod man na magbuto, tumutumo ta. Ha? Ayaw ka balakan, ang importante nimo mo karon, ikaw mabalakas imong na abakas matuod ng iglesia sa Dios. Kaya ng pagtulunan nga naa mo ka ni Kaguli ang imong kaugalingon, ayaw ang uban. Kaya e kung ka uban nga na igo sa maong hampak, nakadungog kadungog sa maayong balita, wa siya magpatalingog. Wala na kaluwasan. Sa makaroon kanimo, nimo, nakadungog na kakaroon, may bayong tagwa ka maminaw? O sa sunda na lang yun, o tinudaan na lang yung pagpaminaw, ug labaw sa tanan, dawatang kamaturan. Ayaw pagbaton o gunahuna nga kapins sa nasulat. Kay mao na gigitudlo ni Apostol Pablo sa Iglesia sa Dios. Ona kuno atay mabasa nga banhaw unta sila, ayaw pagbutang og hunahuna nga kapeed pa nga banhaw unta sila. Ug ayaw kaluyi ito sila. Anong maluoy man ka? Kaluyi ang imong kaugalingon. Dayon. Ah uh, Jimmy Fuentes ayaw hihatag ang tanan basin ang naminaw magahoy. Na? Huh? Doesn't matter. Kining pagsulti na sa dili na ta matingala nga dunay nangahoy kay giingon na sa panahon pa ni Jeremias nga nangawat sa pulong sa Dios. Aubitaw ng ubang mga iglesia sa Dios, kining minsahe sa matuod nga iglesia sa Dios, nagkaanam og kaidlot. Kay ngano man, kanang muhawa dire magbuhat ng pugilahang kaugalingon doktrina. Kami wa man mi muhawa sa iglesia sa Dios ang pagtulunan nga among ikaw nahimo kang iglesia sa Dios tungod sa pagtulunan nga giwali hmm. ni ana maong tinuan kun kun ang imong pundok sa tinuan kani ato nagwali ug iyo ni ana ning tuo ka nagpabautismo ka unya karon na lain na sad ang giwali kani ang pangutana, kanto mga nangamatay nga nakatuo ni atong pagtuo. Nga nakaila nga kamaturan. Ingno na pud dili to kamaturan kay kanang bag-uron mao'y kamaturan. Ang uban nga mga iglesia sa Dios sama ni Anio, Sa iluwa ko, suod na akong higala. Mga giila na akong mga ginikanan sa pagtuo ka ni Adto. Paggawas nila sa iglesia sa Dios nga na ni atong reorganization sa 1933. Nawa pa mausap ang doktrina. Nagbutang sila, nagbuhat sila og doktrina. Herbert W. Armstrong. Kaya nang iyang pito ka mga kapistahan, Giayag na sa konsilyo sa iglesia. Huwag mo na madawat. ni ana, gikan sa headquarters. Sunod, uban nga mga ministro ng hawa. Sire, di na na kumataat, di tagsa-tagsa. Ang dihalang daan sa Pilipinas, ang nang hawa dinak, na, kadaghan kayo. Kadaghan kayo ng hawa. Nang hawa sila, nagbuhat sila o ilang doktrina. Sama, sa ulai, 19, 1973 si Repurito Kiamko, ministro ningawa siya sa iglesia nagtudlo man siya nga duha na idios asa may bisikleta biblia ang duha idios ang mabasa ni mos biblia do na ay two distinct personalities amahan og anak pero wala duha ka dios kay ang gahom ni Kristo, nga siya gihimong dios amahang langit nun, ikan kang sa amahang langit nun. Ang ilang gugma buhat pulong. Maura. Eh, si Kristo mawang pulong sa amahan. Pulong sa Dios. Si Kristo mao dagway sa Dios. Ang mga buhat nga gibuhat ni Ginoong Kristo dili iya kun dili iya sa amahan nga nagsugo kaniya. So walay pagsukwahi. Apan doon na sila two distinct personality. One, 1-5-26 sulat na lang na ninyo. So na mga inigugma mga kigsuunan. Muna nga ang uwan, mangupya. upya. Dili tanan nila. Lahe, dili tanan. Nangupya sila. At kami nagpabilin sa matuod na doktrina nga iya sa Dios Nga kini ang iyahang organisasyon na pasiguli ni Adtong 1933 nga ang maong doktrina hangtod sa 2000 Nine, nagpabiling kamaturan. Apan pag-abot sa 2009 December 3, giusab na ang maong doktrina. Ug nagpamatuod si Ribon Parko nga kami walay giusab. Eh siya, nagpasakob down. sa iglesia nga nag-usab og doktrina niadtong panahon na, December 3, 2009, giusab ang constitution. Giusab ang doktrina. Oh. Marco. Nag-usab ba mi og doktrina? Tugaan sa tinuod. Eh. Ano oh, na sa na. Hey, siya. Oh, uh, kami ang nahulog, matud pa niya. Unsa nang doktrina ha ang among uh, Unsa mang doktrina ha ang among Ilang doktrina? Ah, uh, wala pa may Dioso. Unsa pa may usbon? No, ba, ng insakto naman ang doktrina sa matuod ng iglesia kung may kumay yung usbon no, ba, ng naman uh, ang doktrina sa matuod ng iglesia oh, tanawa mga igsoon ipailan niya it is an admission na sila naasa inusab kay kami kung man may mag-usab o doktrina kung sa pamangkunay usbon na mo nga ang sakto doktrina so siya nagpasakop sa pundok inusab. na inusab Huwag di na mao. Di na insaktong doktrina. Simple anak. kamaturan, Ang buhat 2028. Nga aduna Espiritu Santo nga nagbutang ug mga magtatanaw o berser bishop. iwagtang, O sila may nag usab Usa lang na. Pili kami. So sila mo'y nagpasakop sa inusab nga doktrina. Kami nagpabilin. Nagpadayon. Wa mi bulag sa matuod nga iglesia. Kung matuod ang imong pagtulunan, matuod ang maong iglesia. Simple ra kayo. Pero kung ang imong pagtulunan sa aw dili na, na matuod nga iglesia. Ngano man nagpabautismo ka? ay eh nakita nimo nga ang maong pagtulunan kamaturan. siya pagkamatarong. Pero kung ang maong iglesia, wala na'y kamaturan, wala na'y justisya, wala na'y pagkamatarong, nanong mo inyong pamangkag matuon na iglesia? ingog na lang na nimo mo inyong matuod ng iglesia. Pero ang doktrina o ang binuhatan di na mao. Makauulaw kayo na. Kiing na, na ako sila. Dili na ni Nima nga giusab ang doktrina. Nagpabautismo ka, nagwali ka, nagpaordinar ka, Human sa imong pagwali pag ordinar. Ha gituo ka. Sangyaw ka nya pagkauman mo yung pagkaginato to tinuod. Unsa ba taon oy? usa kamo karon kana sila karong mga pundukas tinuan. Human sila ning bulag. Nagbaton sila og lahi na nga pagtulunan. Therefore, sa prinsipyo sa kaluwasan, usa ka Ginoo sa pagtuo o sa kabautismo. Nga imnon lang ug usa ka espirito nga walay pagkabahin-bahin nga magsulti lang ug samang butang karon ang pangutana nagkaparehas ba sila wali diri sa Amerika si Kristo dili Dios si Kristo dili maghari ibabaw sa trono ni David unya sila dina na, nagpadayon ni ilang ituhuan o gibautismuhan so asa man na, nagpasakop pero wa magpasakop sa doktrina nang limbong buhat sa paglimbong aron ang mga katawhan mutuo nga naa ra tinuod ra gyapon wa ang ilang giwali kani adto ug hangtod karon pero ang tinud anay dili na mao ang tinuod nga doktrina kon pagtulunan kinsa man lay nagbuyayaw akura ug ang mga kaigsoonan nga wala mo sa inusab nga pagtulunan una nga kung ikaw nangita sa kaluwasan dangup sa matuod nga iglesia sa Dios. Na iglesia sa Dios sa ilang pagpabautismo wa magsaulog kapistahan. Sa diha nga hawa sila gidala lang gyapon ang ngalan na ng iglesia sa Dios kay gaasa gaapa sa mga property nga dili ma bawi ka gamit og ngalan lang gyapon kay may gitudlo sila abogado mag usap na siya ngalan, ano niya kay itudluan si Bugado, ayaw. Ayaw pag-usap. Kaya mag-usap ka, na, mabawi inang inyong mga simbahan din na dagko, mga property ninyo, kaya wala naman mo. Tanawara? Tungod sa kahakog sa butang material, o oh hinungdan. Padayon, Mangiksyon. Sunod, napa? Ay hey, follow-up, sa uh, elders. Uh, oh, no, no, we are there is a namile pako pastor sa inyong tulo, Jerusalem Church of God, Salem uginioha, and then Sakto pastor, uh, Cesar Gonzalo, pastor, during 1000 years, patay ba ang yawa o bohe kay ko sa radio sa sibo, Kalimot ko sa ngalan nga patay dao during 1000 years. Mauna sila sa Sibo, ang yawa wa magkaparehas ang lahang wali. Minaw ka ni Alan, nagwali sa Sibo, Alan Obnimaga, sa D.Y.R.B. rb matay ang yawa. Minaw kan kulas, na, la, dili oy, eh. di mamatay ng yawa, di na, dutlan. Pero, atong basahon ang balaang kasulatan. At tumasahon. Huwag na, 20 versikulo 6. Ah, uh, sa tauno, magsugod. Huwag na, 20 versikulo 1. Sugod, so hantot si Sige, basa. Ah, uh, technician, okay. switch. Huwag hmm. na, 21. uno. nakita ko ang usa ka manulunda nga nanaog gikan sa langit nga may yawi sa kahiladman nga dili matugkad og usa ka dako nga talikala sa iyang kamot O gidakop niya ang dragon kadtong daan nga bitin nga mao ang yawa og satanas o gigapos niya sulod sa usa ka libo ka tuig hmm. O iyang gitambog siya sa kahiladman nga dili matugkad o iyang gitabunan kini o gipatikan kini sa ibabaw niya aron dili na makapasalaag sa mga katauhan ang tud nga matapos ang usa ka libo ka sa human niini kinahanglan siya nga pagabuhian sa hamubo nga panahon wa maging nga banaon wa man sukun gigapos ya Iya. Yeah. Itambog. Buhi. Ipatay. Eh, hmm. Okay. <laughs> Masa pa may buhi ang elder nga. Patay naman. Sa ono po pa sala patay. Sa kalibu ka to eh. Pagabanhaon hmm. si satanas. Paaman magingon. Sige, padayon. Indot ning pangutana okay. ni Gonzalo Si sar. Si Sir, maayo ni pangutana ni mo, si Sir. Constructive. Si, si Sir Gonzalo, ma, may pastor ba mo sa, sa pastor kay magpadoktrina ko o may lugar ko? Salamat. Ano? Uh, sa late wala may doktrina. Oh, doktrina, past, aga pastor, agad pastor. anak di na, nga na di na. Ari sa Cebu, si Pastor Goldwin. Sigurado gani, doktrinahan dayong kani. Ini mo na, sige, pagkuan lang, kontak lang, Pastor Goldwin, Pastor Goldwin, hatagi mo ang phone number ni mo din na. Hmm. So kung uh, sa message na lang siguro, intern no? Or ato i-announce na rin sa kahanginan? I-message na lang niya. oh, diha sa, oh, yeah, diha yeah. sa comment section na lang siguro, no? At kung oh. Uh, lang. No? Oh, so, I hope nga uh, kung nangita uh, kas Public maturan. na na. So, wa uh, may kahadlukan ni si Pastor Goldwin og mo hatag ni si Ahang Okay, eh, kana iya hmm, uh, basta pa ila lang ilek, no? Ha? Ah, uh, na koy uh, duha ka number na koy smart na sad koy uh, dito. Ang akong uh, smart i-save ninyo sa inyong phone. Uh, 0947 821 8363. Akong usbon. Uh, 0947 821-8363. Then, ang um, dito na ko, uh, 0991-422-7221. 0991-422-7221. Then, recorded, masan niya nga itong live. So, mahimo, iha po ninyo ang pagbalik, pag-replay hmm. ni Aaron makuha ninyo akong number. So, nakapagpuno na yung paluap at tapos itong technician si Cesar uh, si Gonzalo. Nindot niya hapang untahan na. Salamat, Mr. Uh, Gonzalo. Kanang what's uh, up? Kanang is Isaiah 14:12 sa ug sa 2 Thessalonica 2:8 pastor. sa adi ni mahitabo. Pwede personal jud pastor maayong mang good personal. Ano na yung last message? Hmm. So, malagmit nga uh, Kinisi kini si Sir Gonzalo, uh, ako ako na pa pagtuo sa Naakas iglesia sa Dios pero galibog ka aning tulo karon kay sa mo kunya kang Ruben Parko nga gimantala din ha broadcast niya kunya direpot sa Jerusalem Church of God tulo man sad na tulo na tulo man sad na lain lain ra ba og leksyon lain laig pagtuo o lain lain doktrina so na makapahibulong sad kayo na iyon nga pagkabahin-bahin ba iya sa unod nang nanggawas gawas din ha gikan mata sila sa Jerusalem Church of God nga gi dumala ni Pastor Arude niya maumay may successor kuno tung usapod di si Darlito naglibog na kuno ano, mao na ambot na humana baka na ilang kaso sa Securities and Exchange Commission pa pero wala may kuan ganang Securities and Exchange Commission imana mangkuan adto mas kurti mag mo maglalis mo da so Kining mohang ngutana ni mo, subli ako nagbasa ba kay wala kayo na maapan? Kanang Isaias 14, 12 hang 15 o 2 Thessalonica 28 pastor, kanusan di ay ni mahitabo. Atong basahon ang bersikulo. Ignition, switch. Ikuan sa, ikuan sa itong bersikulo, Rolinson. Isaiah oh, 14. 12. Naonsa ang pagkahulog o mo gikan sa langit o kabugason anak sa kabuntagon. sa ang pagkalumpang mo ngadto sa yuta na ikaw man unta ang nalumpag, nagalumpag sa mga nasod. 13. O ikaw mingon sa imong kasing-kasing, ako mo kayab ngadto sa langit, itoboy ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bitoon sa Dios. Og ako magalingkod sa bukid nga tigumanan sa inatumyang mga dapit sa amihanan. And then, Dos Thessalonica, what's his next so, verse? Paan sa Skin City, wasa kay, naarap, oh, ah, mahalapahin niya siya. Mu mukayab ako sa ibabaw sa mga kahitasan sa mga panganod. Imoon ko nga ang akong kaugalingon mahisa, mahasama sa hataas Uyamot. yamot. Silabon, ikaw pagadadon nga to sa syol sa kinahal, kinahilad mang nga dili matud nga dapit sa langob. Sorry, yung ito. So, ining maong versikulo ha, Mr. Gonzalo, tunay ubang bahin na nga tuma na tunay ubang bahin na wala pa. So, kining siyo, lugganan man eh. Oh, tambog siya sa nga dili matugad. Oh, o pa man mahitabo. So doon mga bahin nga nahitabo na. Doon mga bahin nga wala pa mahitabo. So niya, ang kumparison nimo nga gihatag, just, dos na ka dos utso, ni gidalisa namo ni ulas ka ni Addo, sige atong masahon. O igapadayag ang masupilon nga pagapatyon sa ginoo sa espiritu sa iyang bakba. O pagalaglagon sa pagpadayag sa iyang pagabot. Hmm. So, ang paglaglag sa iya pag-abot ang pangutana diya sa pag-abot how long o asa mang dapita diya sa iya pag-abot diya ba unda spot dayon nga pag-abot mo inilaglagay so imong basahon na ang ubang mga bahin sa balaang kasulatan unsaon kay kung maglaglag dayon yes pag-abot ni Ginoong Kristo, ang sakalibo katuig, ka tuig human sa sa e na matuman to So, kining bersikulo, Mr. Gonzalo God, sa si Balaang Kasulatan, na hanglan tagaan naglugway ni mo, nga ang ubang mga bersikulo dili mahimong walay kapuslanan na nga harmony of the scripture so ang pagtulunan sa ubang mga pundok nga walay harmony of the scripture magbangi ang mao mga bersikulo magsumpake magaway anya mawad ang pagtuwang uban may naadi na ah, di, nanay, tinuod oi kay ngano man nagsumpake mao mga bersikulo ngano man sila masayod sa usay sa mao mga bersikulo sa ubang mga bahin kay ang ilang doktrina nila agukak kayo, kulang. Pero ang kamaturan, mau na nga kung magbasa ka sa bala ang kasulatan, ana, basa ka, tanaw nga asay o arsay na tuman ani. Asay na humana ani, kay sama ng bugna. Ay uban na, ta, na tuman na, na uban wa pa matuman. Apay uban, karon na tuman na atong kapanahunan So sa bala ang kasulatan, mo na din hi majutay, dito majutay. Ano nga, lugway yun, tagaig lugway mo na huna. ayaw pug uka nga ang usa ka bahin punto sa bahin atuma At na unya yung ka nga uka ni uban nga no man ni eh. so tagay lagi gayon so tagay lugway ang imong una, -una kay diya sa pagtuon nimo sa bala kasulatan labi na dinhi sa pagtulunan sa matuod nga iglesia sa Dios from time to time makit ani mo adi ah, ay kadto di ang buot nako kapag katong kalibgan nako kani addo, ni ara di ay So, dili magud nato yeah, uh, ma atag diritso ang tanan kay ngano man subject for subject atong diskasyon. So kung atong lam, saon ang tanan maglibog ng mga beginners nato ilabina, ilabi na dili man ang mga viewers nato og ug nakatunan so, nga pagtulunan. So mao na nga dunay pagtulunan nga iyang nakatunan gamay ra kayo. So kung imong pakanon si arin dako-dako na gahi na sama nimo dili mo magka wan, so na nga among pan topic by topic but just give enough time nga masabtan nimo ang ubang bahin watalang lang sir Baldwin, correct elder so if we were to recall elder sa ato nga tubag ana nga, nga uh, pangutana gani sa katong imong giingon nga diha na nagbangi uh, ang ato ang sibya og sa sibya ni Kulas. kay ang pamatuod man ni Kulas ana elder nga naghatag ani kasamok sa sa uban niya eh, nga uh, membro uh, in public iya yeah, nga uh, gi no ngano man matud pa ni Kulas nga kanang masupilon nga gisgutan gi, din na elder mo yawa no which is kung basahon nimo ang whole context nga gipamatuod ni apostol Pablo dili na mao ang yawa kay sa next gani nga verse ato ra ipakita elder kay ang pangutana mang niya elder sa isayas, sripirado sa yawa Mm. sa dos ti Solonica dos utso yahang yeah, So basin nagtuo ni siya nga mo yawa sama sa giwali ni Kulas sa iyang broadcast ato ra nga ipakita elder ang uh, utso niya human atoy padayon sa noibi no. Ugon niya igapadayag ang masupilon nga pagapat yon sa Ginoo sa espiritu sa iyang baba -ba, og pagalaglagon sa pagpadayag sa iyang pag-abot, no. Timan man ha, ang kang Kulas kadtong masupilon Nung yawa. yawa. Hmm. Karon, sa so no atong basahon. Nga ang iyang pag-anhi sumala sa buhat ni Satanas. Oh, di di ni ang yawa. Kaya ang iyang pag-anhi sumala sa buhat ni Satanas. Ah, ganong isulti pa man nga sumala sa buhat ni Satanas nga si Satanas man man day nang ninganhi, no? Sumala sa buhat ni Satanas, sa tanan nga gahom ug mga ilhanan ug mga katingalahan nga pakak. Mao elder nga kung ato ning ibasa ibabaw nga bahin sa bersikulo 3, ginganlan dyan na diha o that man, son of perdition. Kung ato ng nang basahon, at akong hangyo na itong sa 3. No, kay ba sinagtuon ni siya, giyawa ba? Giyawa ning gisgutan din he. Dili ka mo magpalimbong ni Bisan Kinsa. Sa Bisan Unsang Pagi, kay dili mahitabo, kung dili maabot pag una, ang pagkahulugikan sa pagtuo, o ikapadayag ang tao sa sala. At man diba niya, tao sa sala, an anak sa pagkawala. Akong hangyo ng technician butang ag English nga uh, atong mabasa sa ubos. Basa sa ubos. X Ex except there come a falling away first and that man of sin be rebuilt. At man man of sin, the son of perdition. Mo ni topic ni Apostol Pablo sa ubos nga bahin nga ang iyang buhat sumala sa buhat ni Satanas dili na maong yawa kay kang kulas Mao kuno ning yawa elder nga yawa pagapat yon ba sa ah, pagpadayag asa man nga bahina sa pagabot ni ginoong nga ah, Kristo matawag pa ba pag-abot, elder nga dugay namang hingkit ha ah? matawag pa ba din ang pagabot so dili ni mao ang yawa elder mo na if you were to recall yun sa nato na pagtubag kasi na yawa gitambog naman eh gitambog na yawa dinis kalibutan Asaho nimo mo ang bugna niya sa panahon ni Ginoong Su Kristo atong hangiwan ang technician ipa, atong ipa-plus din sa screen ang Lucas ah, uh, adyot, ha? ang uh, Lucas Kapitulo Kapitulo Gis Versikulo 18 Nga, Ang pagkatambog ang nakita na ni siya ng kilat ni Ah, Asaha, Pastor Goldwin. Ako na lang. Og siya, miingon kanila, nakita ko si Satanas na nahulog ingon sa kilat gikan sa langit. So kung imo nang i-connect dito sa bugna, uh, bugna dose, nagitambog ang yawa. So ang pagtambog sa yawa, ang puba nagtudlo nga dito sa panahon sa, sa tanaman sa Eden. Dili, kaya eh, ang napirdihan si Yawa, mao ang dugo ni Ginoong su Kristo, ngayon, niya gitambog ni siya siya, yuta, o wala na ibahin, ay kaplagan dito sa langit. So, ang pagtambog si Yawa, ha, ang nakapapirdi sa dugo ni Ginoong su Kristo, karon ang dugo ni Ginoong su Kristo, karoon sa ama nag-ula sa si Ginoong su Kristo, din siya sa kalibutan, at to, panahon nga gilansang siya sa cross. So, kung wala na, niya, taas naman kayo tag nalapas, Apa? Apa? Wala na. Wala uh, na? Eh, just his reply na usahay sa STA ko Jehovah uh, o Jehovah ko musimba. ko pastor sa Karod pero nakasimba nako sa Jerusalem Church of God. Og na ay inyo salete simbahan. Muduaw ko. So, sa so una unta, sa so nagkuyog pa mini ni Parko, uh, wapas ma-ministro, wa pasya sama ma-pastor, Pagkaingon ko makarecommend ko nimo diya sa kabingta pero kaya lahi namin ro nag nagbangi naman may kilain naman na ilang ang doktrina karon niya siya kalit man nagpagkaministro niya pagkapastor na na himong manalag na so wala nga lahi na na ilang doktrina mo bitaw na nga kanuna gid na ang masangit sila ligmantala na mo kay ang ilang doktrina lahi man kami nagpabilin man may sa doktrina nga iya sa Dios so may karon pagpaminaw sa Dubai no uh, United Arab Emirates sa nato kaigsuon si Ruthie Manansala salamat kayo Magedang so, magadang umaga tingali sister no ang ni Pastor Ga Richie so salamat kayo niya inaot nga makashare sad ka sa atong pagtulunan sa imong mga kaygalaan dinha nga uh, Uh, kasabot sa sinultihang isaya kung Sibuhano. Kaya eh, kining atong programa god, ang uh, primary language nga atong gigamit, mauman ang Sibuhano kung Binisaya. Sinultihan kay common sa mga viewers nato niini mga Bisaya man. So mauna nga, uh, Bisaya language ning ato ang gigamit, on dialect, salayang pagkasulti. So mga igala, nindot pauntang, ipadayon nga to sa unahan, pan Wa na gitay nahon apas katapusan na lang tingali na. Sorry lang kayo no kun do uban. So katapusan na lang basaha brother Juan. Uh, Rolinson. Okay, elder. Uh, kanang Lucas Jis di si Utso, Pastor, humana di ay si Cristo Gilan ani. Oo, nang pagkahulog si Awa, kay gagubat sila niya, si Cristo, si Cristo, uh, Pasar gudang Bugna Pastor Goldwin Bugna 12 bisiklo Naibi Hm Tigey Aron nga Sabtania Bugna 12 bisiklo Naibi Og gisalibay ang dako nga dragon ang daan nga bitin nga Ginganland Yawa og Satanas siya nga nagalimbong sa tibuok nga kalibutan Itambog siya, uban kaniya, ipanalibay ang iyang mga manulunda. Sa Bersikulo City, ibalik sa kadyot. Sa Bersikulo City, sa kay Ingon din nga pagkasulti. Ug oh. diay usa kagubat sa langit si Miguel ug ang iyang manulun, mga manulunda iasdang sa si pagpakigubat sa dragon. Ana nakigubat usab ang dragon o ang iyahang mga lunda o sila wala makadaog ug walay hingkitan sa dapit alang kanila sa langit. At binoybe, o gisalibay ang dako nga dragon ang daan nga bitin nga maangyan lang yawa o sa tanas siya nga nagalimbong sa tibuok nga kalibutan gitambog siya uban kaniya ipanalibay ang iyahang mga manulunda Huwag na dungog ko ang usa ka tingog. Dakong tingog sa langit nga nagaingon. Karoon miabot na ang kaluwasan ug ang gahom o ang gingharian o ang Dios, o ang pagbulutan sa iyahang Kristo. Kaya gitambog, nga gitambog ang magsusumbong sa atong mga igsuon nga nagasumbong kanila sa tubangan sa atong Dios, sa adlaw o sa gabi ug sila idaog nila tungod sa dugo sa kordero ug tungod sa pulong sa iyahang pagpamatuod o wala nila paghigugmaa ang ilang kinabuhi ang tud sa kamatayon. So, mao ni katapusan bersikulo nga among ikatag ani mo I hope nga si Mr. Gonzalo salamat kay dako sa si mga pangutana ug kun ugaling do na pa kay ubang mga pangutana sa sunod na lang nga higayon atong tagaan ug pagtagad ni ana. So, okay there thank you for everybody who participated uh, in the live broadcast, especially to uh, brother if I don't murder his name Gonzalo. Uh, thank you for uh, asking those questions. and if you want to, you can also join us live so that we may be able to have a discussion. Uh, within the live broadcast. Um, aside from that, I hope that uh, um, our viewers learn something and also to like and follow our platforms that we are streaming on, which are YouTube and Facebook. Back to you, other Dudong. Thank you very much, Brother Rollinson. And then, uh, atong isunod si Pastor Goldwin na and sa Cebu, Philippines. Pastor Goldwyn, imo hang panamilit. So, iler atong uh, pasalamatan nga. nga sunod ni programa ay na ni adtong uh, nagpadala sa ilang mga comments ug mga uh, pangutana through our uh, comment section I forget the name bro. kinsa ganitong nagparticipate pinagi sa pangutana si si Cesar uh, Gonzalo Ah so so Cesar Gonzalo so I hope nga magpadayon ka sa pagsunod nining programa aron ang tanan nga uh, mga butang nga gusto nimo kuha ug pagpagsayod gikan sa matuod nga iglesia sa Dios Uh, ay imong matalinghog mapatalinghogan pinaagi ni ning programa then i believe elder nga uh, dili na sad ni siya uh, stranger sa mga church of god kay gani uh, nai, kanunay man siya ni siya uh, itag ni Parko sa iyang uh, broadcast so i hope na uh, naka na ka no so dili lang kining uh, higayon na sa sunod nga higayon na ikaw among dapiton sa pagpadayon sa pagpaminaw so ako ibalik uh, ka ni Milder Okay, thank you very much, Brother uh, uh Goldwin. And then, uh, sa sa imuhang, Mr. Gonzalo, sa imong pangutana, kung kanos ako makaanak di asaliti, uh, wala pa ko yung uh, fixed date nga makaanak din ha sa Pilipinas. Ngod kay doon na pa yung mga importante kayo nga uh, akong uh, uh Oh yeah, I kun, ikaw, Barangay Captain, ikaw tong nangutana kang, what is this? Uh, Kabantaw. Marciliano Kabantaw. Salamat kayo. Ananya, anak si Kabantaw sa imuha mga pangutana. So, thank you very much. Kay Gidapit kanako, niya to nga, sa kanako ni tuh nga diri sulod sa ato ang programa. Salamat nga nakaigayon ka sa pagsulod. Og, uh, mga yun lang apology no. Kung adunay mga pulong nga naluatan sa kumbaba o sa among mga baba nga nakapasakit kanimo. Sip, nga Uh, nasayop mi so mangayo lang mig apology sa ilo guys kay si uh, sa high dili ta makabantay no niya uh, salamat sa kayo sa comments ni uh, what is this uh, brother Rolinson uh, Ruthie Manansala Manansala Rufy Manansala no Ruthie Manansala Star ga na akay pangutana Star Ingon okay, siya na Star Star ga Star. i think she's probably talking to somebody uh, i'm not sure but there ah uh, yeah okay so yes no so, salamat ng uo si mr cesar gonzalo siya nakahinumdom na ko so git, git katantikaw nga, ka wan kanang diri sa atong programa makapaminaw ka unya sa dubai nga na si sister ruti manansala sa ni sa bagong nabautismuhan ni Pastor Richie nga uh, gikan sa born again uh, salamat sab kayo uh, i hope you, uh, you can share also our program to your friends nga naa nga mga religious and then they can compare our doctrine and to their doctrine kung on man ang kalahian so, salamat kayo wa kita igong panahon na lapas ta taas nga higayon ang Dios magapanalangin kanato nya ibuksan nato ni We open by prayer and then we have to close also by prayer. So I have to request Pastor Goldwin to lay the prayers for this uh, closing of our program today. So magampo kita. Langit no namo nga Amahan, just nga no makaggahom sa tanan uh, taknaa, ikaw mong among gidayg, salamatan. tungod sa imo hanga uh, panalangin nga gihatag sa matag usa kanamo una sa tanan sa imong mga alagad ug mga kaubanan nga kami nakahimo na usab o Diyos, pagmantala sa imo hanga pagtulunan, uh, pagtulun-an nga naa sa balaan nga kasulatan pinaagi ni programa kamatuoran justisya ug pagkamatarong among pangayoon kanunay kanimo o Diyos, nga ikaw mag uh, bu -bu, sa imuhang ay uh, spirito sa tanan nga mga nagasunod ni programa o nagapangita pas kamaturan aron nga kini nga uh, programa mahimo nga galamiton aron ang imuhang uh, pulong sa kamaturan ikasang niya sa tanan nga mga dapit niini nga kalibutan aron nga ang mudawat niini makabaton usab sa saad sa kaluwasan saligan og lawom namo kanunay o oh nga ang pagkamapadayon nini uh, nga mau nga programa nagaagad kanunay sa imong mga panalangin aron sa ingon ni ana o oh uh, kami maka uh, uh, dani pa og mga hamili nga kalag diha sa uh, pagka sinulundon sa imuha nga mga kasuguan diha sa imuha nga matuod nga iglesia sa Dios kansang kamaturan siya og pagkamatarong nagapabilin ang tudnining panahon ining tanan o Dios nga mga pagpasalamat among gipahanungod nga kanimo og gilauman nga madawat ang uban pa nimo mga mga panalangin sa ngalan ni ginong Isus na among manluluwas. Amen. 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 Salamat sa pag-ampo nga gidumala ni Pastor Goldwin abay tong tanan apan sa sunod na sab nga higayon ug mga sa Hawaii time pagsugod ug alas 3 sa Philippine time is nine o'clock in the morning Sunday morning no I don't know in other countries uh, na dili na ko maka ni ana So abay sa ko na kanatong tanan ang Dios magapanalangin Gusap.